Bisayang Gamay presents Budiyaka sa mga Bisaya. kada Biyernes, alas 8 sa gabi, UK time. Duyog na mga kaigsuunan, Budiyaka sa mga Bisaya. hosted by Bisayang Gamay. Budiyaka sa mga Bisaya. Dagan ka ayong mulog daw po katawa. Kung magtagalog mi perti daw gahia. Dili mi pariho ninyo hilig mi ng chismis. Mas maayo pud mi ninyo mo in English. Abis siguro ninyo wa mi mga grado. Diha mo nasayop kami mas edukado. Ginsa man ang inyong mga pinakamaayo. Inyo ang bisi amo kay ang presidente. Ug sa sports ang atong istoryahan. Sa basketball si Fajardo ang number 1. Sa tanan way makalupig sa naagian. Pinakasikat, pinakadato, si Pacman. Sige lang mo ingon namong dila gahe. Suya lang mo amo pinakagahe. Among braso ba pinakagahe. Pero kasing-kasing namo humok di siya gahe. Come on! Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya ko. Sa Uzamis, Bohol, Cagayan ug Jensan, Ladies Samar, Dipolog, Masbati ug Iligan. Daghan kaayong mga sexy ug mga gwapa. Mas Liza Morena ug mga chinita. Dumaguete, Cebu, Davao, San Carlos, Zamboanga. Magpangita ka kung imong maila-ila. Kung gusto mo maminaw, maayong mga mukanta. Daghan kaayong labi na mga Cebuana. Maayong Musaya, Budots ug uban pa. Perting kusuga mo kiay ug muzumba. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya ko. Maayong gabi sa inyong tanan. Ako na po ang inyong suod nga higala sa kahanginan. I-welcome tamong tanan sa atong programang Hudyaka mga Bisaya. Thanks God, it's Friday. Siyempre pa, kuyog tang tanan mga kaigsuunan ha. Walay mga dapat killjoy. Tanan welcome sa atong programa karong gabi una mga kaigsuunan. Pero pasintabi hang sa mga Tagalog ha. Kaya ang among gamiton karong language is British. British Bisaya. Anyway, buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya ko. Ayan, daghang kayong salamat sa inyong tanan at welcome mga kaigsuunan sa atong programa karong gabi una. Magkuyog-kuyog kita sa sulod sa tulo ka oras. O siyempre pa kuyugan ta sa atong little wrong si A Basic English. O di ay mga kaigsuunan, welcome sa atong programa ha. Hudyaka mga Bisaya. Pero welcome gihapon ang mga non-Visayan people nga atong mga amigog amiga. O kung kana sila makakaya og makakaya og sabot sa atong mga istorya, sa atong mga panultion later on. Once again, i-welcome tamong tanan sa programang Hudyaka mga Bisaya. Ang mga kaigsuunan, paka-share po sa ato ang live streaming karon para daghan tag makauban sa atong programa karong gabi una. Chill lang ta ha, kay thanks God it's Friday. Friday sa gabi karon. Syempre ang uban diha padulong pa lang pauli sa ilahang balay gikan sa trabaho. Samantalang ang mga taga Middle East nag-start na sila sa ilahang pahuway sa ilang weekend. Kaya ang ilang weekend ga-start og Friday, mahuman og Saturday og ang una sa ilahang week is Sunday. Pero the rest of us nga nahimutang sa nagkadaiyang parte sa tibuok kalibutan, ang sugod sa atong trabaho is Lunes mahuman og Biyernes.
Oh, so ibig sabihon, okay, Sabado ug Domingo ang atong pahuway. Ayan, kay magpahuway man ta ugma, pati sa Domingo, maglipay-lipay ta karong gabi una. Pinaagi sa pagkantas sunatang mga Bisaya ha. Og syempre pa kuyugan ta sa atong igsuon unya taod-taod. Okay, dire-diretso ta mga kaigsuunan, magpadidit ta sa atong programa karong gabi una ang Hudyaka mga Bisaya. Utruhon ako sa inyong tanan diha. Maluoy in tawon mo i-share ang among live streaming sa inyong mga kaigsuunan diha. Ang dili mo share, ambot lang. Bitaw, utruhon ako mga kaigsuunan ha. Welcome sa atong programa karong gabi. Bahala na gamay, basta ang atong diha man na magsugod. Diba? Gamay hangtod mo dako. Di ba? Ganern. Og bation nato ato ang basahon ning mga greetings sa atong mga kaigsuunan diri karon. Nga nagbilin sa ilahang mga mensahe para sa atong mga kaigsuunan sa tibuok kalibutan. Ayan, Time is Gold. Ayan, si Time is Gold is first honor. And Betal Diary, daghan kayong salamat Inday Ruth Channel. Daghang salamat Inday Ruth Channel. Si Inday Ruth Channel ay Tagalog. Hindi siya makakaintindi ba ng Bisaya? Pero ganun pa man ay padayon gihapon sa iyahang pagsuporta kanato mga kaigsuunan ha. Siyempre pa na diri karon ang atong igsuon nga si A Basic English. Daghang kayong salamat bro. Si Nisay Isay. Ayan, si Nisay Isay, daghang salamat. JR Aureliano, ang atong gwapong manghod, anaan na diri karon. Ay mo kanta siguro si JR kay naa na siya. Ready na siya sa iyahang peace. O naabot diri karon mga kaigsuunan si Ate Jen Cardona. Ate Jen Cardona, daghan kayong salamat gwapos sa ha. Sus, makahilak man jud tagpalwa oy. Og syempre pa naabot diri si Beth Lily Mero, makahilak pud taanin niya og tagok og alingatong. Ayan, daghan kayong salamat sa inyong tanan ha. Si Lynn Lapid Mendoza. Lynn Lapid Mendoza, daghan kayong salamat. Gwapa ha. Oy, hangyoon akong mga Bisaya diha, pwede niyo i-share ang atong pagsibya karong gabi una para managhan pud ang mga Bisaya ba. Haskara ba natong daghanas tibok kalibutan? Oo. Paki-share mga kaigsuunan ang atong pagsibya karong gabi una para makakuha tag mga bag-ong amigo ba? Oo, amigong gwapa o gwapo sa tibuok kalibutan. Oo, 'di ba? Ang mga Bisaya sa time sa panginahanglan mo alalay yun na kanato. Og syempre pa mga kaigsuunan, i-welcome nato karon ang atong kauban sa atong pagsibya. Walay lain pa, walay paglangan-langan pa, sugato nato sa masipang pakpak, apil ang kamot og tiil. Si A Basic English, si Michael Abbas. Bro, welcome sa atong programa. Gabi. Ay, bro. Programa talaga. Hi, big bro. Oo, taas Hello. kay energy no, kay nakatugman. Wala ko katulog man. Ay, ikaw din nakatulog no. Grabe. Sorry. Garra kay ko kay nakatulog jugo ba. Og bisag gamay ra gon murag tinulgan manok. Manok, Oo. piyong-piyong Pero gamay. okay lang kay nakapahuway og gamay. Di dako. Yeah. O bro, kumusta ka na? Murag wa man kay tug. Ganina pa ka Wala. mata ba? Oo, wala ko katulog kay after ni Hab-Hab, agoy akong brain kay nag-process man sa akong food nga gikaon. So murag ana akong pamati ron. So nag-decide ko nga musaka kay tata. Mohapit na sila unya daw niya. So karon wa pa koy tulog. Unya pa siguro to. Wa pa kay tug. Unya wa pa koy tulog. Unyang mga siguro mga 8:30 mag 24 hours ko walay tulog. Pero okay Oh lang. my God. Kaya pa naman. Ayan, Uy, but amping it sa was ha. Amping yod, Ginoo ko. Pero bro, Ang atong kapital lawas. pero Sa ikaw atong marag ampingan. Bawal kang nag-workout tulog lagi unya. ka. Ha? Nag-workout ka no? Ano no? Nag-workout ka, murag nigamay lagi ka. Ay, okay. Igamay ba ko? Nigamay Ay, ka. nilayo man ko sa screen. Teka lang, using ko lang yung camera ko. Naka 2 hours na kog lakaw ni gamay dahil ko, wow, ako pang Amo dugangan. ba? Gahapon nagbaktas kog 2 hours kay haskara ba namong daghanang gikaon atong birthday sa among palalab oy. Naka-live man Ginoo. day to, wala ko nakatulog na ko ato, grabe gagok na ang ko ato. kaunay ba. Di na namo makaon tong dagko kayong piyo. Kasi piyo. Tong crabs.
Crabs, okay. Wa pa nakaon Paborito hangtod na ako karon. ang... Ay, padala na lang na din hibik. Paborito ko ng seafood Pag-abot ba? diha, wa na. Wala na, lusaw na. Oo. So bro, kumusta ang Kumusta ang weekdays? Well, it has been a busy week. Dagan kay kog trabaho as in sobra katagan na. Mm-mm. Kabalo naman ka ato, wala na ako gi-divulge online kay, you know, katong ato ko hospital. Lagi no. Kabalo So, na ka, oo. anak yun ang kinabuhi ba? So, I really have to take care of myself kasi my body is just one. Even though I promote, English naman ko, ka-promote ko nga health is wealth, diba? As hackneyed as it may sound, tapi ko, hala no, ga-promote ko, wala na ako na-practice akong gi-preach. So, kinalang gid ko maglika. Actually, bro, in 2015, it's the same experience I had 2015. Sakit ya kong ulo. As in, sakit Mhm. tayo. As in, marag bitag, imong ugat sa nawong murang tanan. Marag bitag, ga-flow nga dugo. So, wala ko kagwanta niya. Ito ko same hospital gihapon. Ang ingon lang sa doctor, na ako stress. Stress ko din, over fatigue that time. Kasi panggabi pa man ko ato. Kitagaan akong tablet nga murag Mentos kad ako gipainom sa kuha. Nawala siya na gawon na pa sig ko ato basin na ako brain tumor, basin na mga ingana ba. Grabe ko kakuan. Pero wala ra day siya kay sobra jud siya kasakit. Murag mo pinakasakit. Pero okay na ka karon, Kalois Ginoo. Yes, I'm all good. Live and kicking. Maayo. Basta amping lang. Ikaw, Pero okay lang. Sa kanunay panabang, okay ra. Antos sa tumang Big Bro ni gamay jud ka. gamay. Grabe po da eh. Pero bagay sa mo ha. Pagkalami Ang ba ng ayun ka. migamay? Padakon na lang nato. China oil. China oil. Pag mo gamay Sige na, padakon nato. Oo, pero I'm doing my best na talagang mugamay kay mag-summer na ra dire. Sus kangilad ba nga pati natong dakuha oy di ta ka short, di ta ka sulot og t-shirt. Kay manggawas ang tong katabaan. So kinahanglan jud magpagamay ta, di ba mga kaigsuunan, di ba? Hapit na ang summer. Oo. So aduna tay tulo pa ka bulan. Oo, Tulo pa ka buwan. patay. Magpagamay ta hangtod. Oo. Ala, naadyoy, kabot na to ang Big Bro, kung naadyoy ni gustong Supak. kabuton. Naadyoy ni Ay? Supak sa live chat, oh. Ni Supak Unsa man? si Kuan. Si Unsa Beth man ingon Lily niya? nga. Ni gamay kay layo man sa camera. Kini si Beth Lily, no. Grabe jud na siya. Guwaps. Joke lang. Pasagdi lang gug kugod. tagsar na ba ta tagsar ta mangandoy ba? Magandoy nga Oo. mugamay. Pero anyway, mga kaigsuunan ha, dire-diretso ta sa atong programa karon. Og syempre kauban nato ang little bro na si A Basic English. Oo, before ko makalimot ha, ayaw yun yung taon ninyo kalimtig dikit. Uy, kanang buti nga yun ninyo o kanang papulot ba para di gyud ta di gyud ta mawagtang sa inyong panimalay. Okay, so dikit butangin ninyo papulot para di mi mawagtang sa inyong panimalay. Oo, so dikit po ninyo si A Basic English o kamong tanan diha sa baba ha. O samtang galuto mi dres tong panihapon karong gabhi una. Ayan, magdikit-dikit mo dang tanan ha, mag-inamiguhay mo dag magkulukabildo bag kulikiliti ba ha? Oo. So padayon ta sa atong programa karong gabhi una, Rocky VHS Vlog. Daghan kay salamat, welcome sa atong programa. So pasensya na mo kay British mi karong gabhi una. Di sa ta mag-American ha. Mag-Briton sa ta karon ha. Magbalitan B. sa ame. B stands for British. Oo, Eh, mga di wow. kaigsuunan. di wow. So sugdan na nato ang ato ang programa karon, ang bakbakan sa kanta, ang bakbakan sa ubol-ubol. Okay, Wala daghan ko gi-prepare kaninyo ha, daghan ko gi-prepare kaninyo nga mga Si kanta. Big Bro atong kuan na. Oo. Atong pangbato. Ayaw mo gabalaka kay daghan kay tagi-prepare nga kanta ba. O sa atong gibuhat before bro, ang atong ginabuhat before, di ba mo kanta ta. Maghatag tag mensahe. Makuha Yes. tag keyword sa kanta, hindi. Mahatag tag mensahe para kanila. Para pod adunay padulungan na ato ang pagbanha-banha diri ba. Pag unsay tawag ani? Sige, Pagbanha-banha. yaw. O pagyaw-yaw. Yaw. Oh, Sige pagyaw-yaw. tagyaw-yaw niya, wa man sila mapupo. O di ba? Mas maayo magyaw-yaw ta, aduna sila mapupo nga something. O para sa para sa ekonomiya nasod sa Pilipinas.
Oo. Ekonomiya gid. Anyway, Nay- ako asang bation day bro kaning mga nananaw Yes, to address Facebook na abi nananaw murag wa man. Brak Uy! ako pa, sige lang. Hoy manghangyo ta ninyo bi i-share daw ninyo bi para po na po mananaw in tawon ba. Oo. Ana sa Ate Virgie Burlasa, first honor Ate Virgie Burlasa Sebios, gold medal. Ate Virgie, dagang kayong salamat ha. Paki-share ka para at least mananaw sila Ate Mary, Ate Maria, atong mga kaigsuunan diha ba ha? Atong pagsibya karong gabion na para managhan pud tag gamay. Uy. Oo, para mo banha pa nitong panimalay ba. 'Di ba? Yes, So magsugod yes. kog kanta bro, unahon ako ning ako ang gi-prepare nga Yes, please, bro. Oo. kanta para sa inyong tanan ha. Para pod mabuhi ang ato ang mga natulog nga mga kaduguan. Oo. Aduna ko'y kantahon kaninyo nga bag-o ni akong na-learn nga kanta. Kay ganahan jud ko kay sa iyahang mensahe ba kay ngano. Murag makarelate man ta ani kay mao man ni atong ginakaon before. Oo. So mao ni kauban nato sa atong paglayag sa kinabuhi nga di gyud nato ni makalimtan kay mao ni parties tong kinabuhi. I don't know bro kung makarelate ka ni kay murag ano For ka sure. well off man ka. Ulo. Di maulo man. Ulit lang ko, be. Ayan, Ano, my big bro. Ang title is Bulanghoy, Gabi Saging Kamote. Sukad pas una, ako nang andoy, nga makahawas sa kalisod sa panginabuhi. Apan unsaon nga pobre man lang ang namad-an kong mga ginikanan. Dawaton ko lang ang tanan, bisan pa ni anang tanan na malipayon ang akong nanay tatay igsuon. Ang importante nga simple ka lang, basta mo salik sa kahitasan. Di ka cute pasagdan, balanghoy gabi saging kamote ang among pagkaon nga mga lagot mon sa kalisud karon. Ang among giantos aron mabuhi, balanghoy gabi saging kamote ang among pagkaon nga mga lagot mon sa kalisod karon. Ang among giantos aron mabuhi. Shout out sa akong manghod nga si Mr. Belgium Official. Karon naningkamot ko nga titugyan ko sa atong Ginoo, ninahanglan namo matag-adlaw. Langhoy gabi saging kamote ang among pagkaon nga mga lagot mon sa kalisod karon. Among giantos aron mabuhi, langhoy gabi saging kamote ang among pagkaon nga mga lagot mo sa kalisod karon. Among giantos aron mabuhi, balanghoy gabi. Pagkanindot ka jud mga kaigsuonan sa kanta ba,
Shout out kay Tukayo June Lucero. Pasensya ka na. Tukayo ha, kayang ginagamit namin ngayon. British, nagbi-British kami ha, pasensya na. Oo, mga hindi maintindihan ng ating mga kababayan dyan na mga Tagalog, non-Visayans na naminaw o nagtanaw sa atong pagsibya karong gabi na. Pasensya na mo ha, kay British good mini A Basic English. Ayan mga kaigsuunan, kanindot sa ato ang sunata karong gabi na. Balanghoy gabi, saging kamote. Bro, nakatilaw ba kaning mga lagot muna ni? Oo, of course, Oo. big bro. Sa akong kapobre, natilawan na ako. Gawas lang sa lapok. Oo, balanghoy gabi, Gabi. saging kamote. Kamote, Oo. oo. Balanghoy mga kaigsuunan is kasava. Kasava, oo. Tapos Gabi. kanang gabi. Is Samo, taro. Taro. Oo, Sa mo, basta. lutya na siya, big bro. Lutya. Lutya sa inyo ang balanghoy? Lutya. Oo. balanghoy. Kanang gabi. Ang gabi, lutya. Oo. Lutya. Tapos, asa ito isa? Saging. Of course, saging. Very common. Kamote. Unsa man sa inyo? Kamot. Katong sweet potato. Tama ba ko? Sweet English? potato. Ay, British? maulaw na yun ko. Oo, kamote is Kuan, kamote. as is. Naman na siya gyapon. kamote nga violet o kuan kanang yellow man siguro to, Tapol diba? to ita imong ginaingon. Kamoting tapol. Kamoting tapol. Tapos, di ba ang dahon ano niya kay mo man ang kamote tops, mo imong Oo. isudan pod, pwedeng ikilaw, putangan nimo siya ginamos or Salad. uyab or Salad, oo. oo. Lamig kayo na siya. Dagan mi sa So, balay ana. Mao na yung mga pagkaon natong mga Bisaya. Mga non-Visayans magkakaon man gihapon ani, di ba? I Kanang think so, oo. Kamote tops. Kamote Oo. tops, oh. Lami na siya. Gimingaw na yun ko. Mupalit daw Makamingaw niya, yun ni bro kay ngano kaning mga pagkaunan ni maon ni ato ang partner before, mga partners ni nato before sa ato ang kapobrehon ug kawadon. Maon ni misapal, maon ni ano sa man ang misave kanato sa ato ang kapobrehon. Niluwas. Niluwas. Niluwas kanato. Oo, kay niluwas dali kanato. ra man siya pangitaon, balanghoy manubo man ni bisag asa, di ba? Gabi bisag asa ni manubo, ang saging, ang kamote. Kamote. Ang balanghoy ako maduduman, iyarang isa ka kahoy kana ibitag imurag iana. Mutubo naman din na siya. Correct. Oo. Oh, Pero tapos kabalo yun ba ka nga ang balanghoy kapag mabali daw nimo og tanom, makahilo daw. Mao na ako nadunggan before. So dapat imuhag yung tarungon og tanom para Tarungon dili og tanom. baliktad. Oo. Naka-remember bitaw ka na big bro nga naay nga hilo katong ni maligya og kuan kanang kamuting kahoy. Oy, atong i-welcome bro si You Grind. Ay, hello you grind. Ato Ano sa kaninang why you inspire you us. inspire. Oh, you inspire. You inspire us, Grind. Hello, akong manghod dyan sa Planet Mars. Daghan kayong salamat. Welcome sa atong programa. O siyempre pa, ang kaning guwapa, kaya na ito nga igsuon. Nga to ang igsuon ba das Italy. Oo nga, padayon nga pagsuporta ka na to. Si Brenda, ni sa Italy, sa Nasa United US. States of America. Sa Si Denver, Brenda M. Colorado. Swanson. Oo. Yes. Oo, si Hello kinsa pa man there. tong isa. Daghang kay salamat ha sa inyong pagsulod diri sa atong balay sa Putyukan. Og siyempre pamurag na yata di sa Ate May Kapapas, murag nabasa na ako. Yan. Ate May Kapapas, welcome sa atong programa ha. Welcome. Daghan jud kay salamat Ate May Kapapas. Og siyempre pa kay Minet at Avig diha sa United States of America. Daghan kayong salamat kaninyong tanan May ha. Bisag di mo Kapapas. kasabot, kahit hindi kayo makasabot ha, pero gatan-aw paghihapon kayo diyan. Maraming daghang salamat jud sa inyong tanan. Og syempre pa naapod diri si Chef Capiton. Ano ba? Chef Capiton ba? Chef Yes. Capiton. Correct, Oy, Chef correct. Capiton ha. Daghang kayong salamat sa pagsulod. Og pagtan-aw ning atong pagsibya diris YouTube. Bro, na ba kay i-greet diha, gusto nimong i-greet nga mga kaigsuonan nato? Yes, let me go through one by one. Of course, si Chef Capiton, Ate Jen Cardona. I think friends na rin kami ni Ate Cardona sa FB. Of course, si Beth Lily Miro, who is also known as Time is Gold. Oo. Yep. And then we also have Team Kabatang. Ayan, si Team, lagyan ko pala ng jacket ito. Sa mga wala pa pong jacket, just give us ample time po ha. Hindi po Okay. namin ini-ignore yan. We'll definitely give you the jacket. I mean, to be a moderator.
Ayan, Tama, nabigyan ko na kayo. tama. And then of course, si Inday Ruth channel. Who else do I have here? Meron si Nisay Isay, nauna siya sa akin, and tapos si Beth Lily Miro. So, I think that's all I have on my end, Big Bro. How about Oh, yours, bro. Big Bro? Og syempre pa ato ang tagaan og higayon ang mga kaigsuonan nato nga mga Bisaya nga pwede mo katkat diri sa ato ang panimalay ha. Oh, libre ang tanan, walay bayad ang pagkatkat diri para syempre maamigog ba amiga pud mo namo, magkailahanay pud ta ba sa sulod sa 3 ka oras. Mas maayo magunang daghan ta diri sa panimalay. Sa taas. Oo. Mas Para bibo. makapag-share pud ta ba sa ato ang mga experiences, ato ang mga nangagi ba, di ba? Nga mga kaagi sa kinabuhi. Oo. Mga handumanan sa usa ka awit o kanang kini ang akong suliran o kanang mga gapnod sa kapalaran ba nga parte sa atong hudyaka mga Bisaya. Oo. Laluma kayo eh. Oo. Gapnod. Gapnod sa kapalaran. Oo. Ato anang pagabat-bato ng gapnod sa kapalaran unyang taod-taod mga kaigsuunan ha kay. Aduna gyud koy gi-prepare nga giandam nga kanta para sa gapnod sa kapalaran. Kabalo ka unsay gapnod, bro? Gapnod. Guhit? Linya? No. Hindi. Wait lang. Gapnod So, sa kapalaran. Gapnod sa kapalaran. Kasakit? Mm-mm. Kaagi? Unsa may galutaw-lutaw dagat, bro? Especially kanang mga dagat na nasa remote areas. Unsa may galutaw-lutaw, kadaghanan mo makita galutaw-lutaw Sagbot. sa dagat. Sagbot? Part sa sagbot. Water lily. Water lily? Wait lang. Water bat lily. Pag namagod sa remote area, ako sagbot, mga hugaw, Mm-mm. mga, siguro, kung ako siya i-relate sa kinibo, mga challenges in life. Oh, ano ba yung pag Ambot, Big Bro, let me know. I give Kadaghanan up. na itong makita, galutaw-lutaw, kanang mga gapnod, mga driftwood. Mga gapnod. Okay. Okay. Okay, got it. Gapnod ay tawag, ana. Gapnod ang tawag, ana. Wait lang, ako Bro. ilista. Ako iba to sa So, notepad. gapnod sa kapalaran. Oy, Gapnod kaluoy ba yung sa taon sa kapalaran. ato ang panimalay? Oy, tulo ra ka buok ang Kapalaran. tao, ang gatikaw-tikaw. Oy, ay share po ninyo yung taon. Oy, maluoy mo ba? Daghan na ba kog kantang gi-prepare nga medyo makahilak yun mo og tagok. Oy, ate Bet Lily ha, gimingaw na kag lusay. Lusay daw ang gapnod. Lusay Kabalo mo kog sa lusay. kapalaran. Lahi man ang lusay sa Bantog Di ra ba kayo? dihay murag lusay kay tutot di ay di na mauwi. Nakay mo man akong pagsabot ana be. Kumo Dili man na sa mo. mao. Pagsulay Basura. siguro Jun, Kuya Jun, gapnod sa kapalaran. Oo, ang driftwood yun ang gapnod. Ang kanang moingon ka og kanang gapnod sa kapalaran, it's an idiom, an idiomatic expression. Expression. Oo, Aha. gapnod sa kapalaran. So ato nang tuki-tukion niya, ato nang bukikion niya mga kaigsuunan para pud nato masabtan ba. O ato ni siyang i-relate sa kinabuhi nato. Oo, kanang gapnod sa kapalaran, di ba? Yeah. Og bro, murag ready naman siguro ka sa imong kanta kundi pakantaha ko duha pa. Ikaw sa Big Bro, And ikaw sa then, Big Bro. Take it away. i-on The nato stage ning is mga all yours. So nahuman na ako ning balanghoy gabi. Oh, Tik sa may na to na, sulkaan ha. eh. Sunod na Oo. basig ko na tagnaon ako kalabasa, mga gulay na. Oo, mas gusto ko ni bro kaning kantahon ako ni para Sige. Take it away, makarelate Big Bro. mo na inyuhan ning nadunggan na. Inyuhan na ning nadunggan before. Ako ning ibalik ha para mohatag kaninyo og ano ba mga memories. Kay tungod napaka gwapo kay nga kanta. Ronald Baguhin, thank you very much. Sweet Selny, thank you. Ate May Kapapas. Hinday dawatan na kini, nagpungasi kong gugma, ning akong kasing karon, nasa kadugay gilumutan na, salig ayaw laom, ikaw ako yung pangasawon, kinggugmang way prino-prino,
Bugtong utlanan sa minteryo. Pakaslan ko ikaw, ubos og ibabaw. Ikaw pakaslan ko kadyod, labi ng kanang ubos. Matod sa nanay tatay ko, swerte kadyod ang maasawa ko. Kay ako buutan man gadyod kung matulog. Kanindot kadyod, usahay kay pakaslan man kay mapikot man. Ato nang pagabat-baton on niya ha. Kay nganong imuha mang pakaslan, kay nauna naman. Sa ato onyang pagminyo, di gyud inday ikaw mahago. Kay ikaw ako mang panggaon, og panagsara bunogon ha. Ang imo unyang trabaho, maglaba, magluto ug maglimpyo. Ang ako lang unyang buhaton, matulog lang intawon ha. Pakaslan ko ikaw, ubos og ibabaw. Ikaw pakaslan ko gadyod, labi ng imong ubos. Matod sa nanay tatay ko, swerte kuno ang maasawa ko. Kay ako buutan man gadyod kung matulog man gadyod kung matulog. Grabe ang kanta no. Pakaslan ko ikaw, ubos og ibabaw. Ikaw pakaslan ko gadyod, labi ng kanang imong ubos. Anyway, aduna kita pa ikaduhang kanta mga kaigsuunan. I hope magustuhan ninyo ha. Kung kabalo mo ani nga kanta, okay, kanta lang along with me ha. Para mag-enjoy ta karong gabi una. Ang title ni ining kanta ha, Diskural. Ayan. 6. Apay number din eh. Okay, anyway, here's the Diskural. Simbanong may artim isayaw o bugi, mikuhag babayi dayong kisi-kisi. Kalsonis na pikas ang gisi mingisi. Ay! Misyagit ang babae. Diskural ang mailihan nga gikural. Ilawom sa kalubihan, taliwala sa kawayanan. Diskural, musayaw bisag kasagingan, musayaw pa bisag kanaruhan. Si Inday nagchatchan, naglamba, nabukas ang saya, wala lang baliha. Nakita, naglita, ug among gibasa. Ay! Sako sa harina. Diskural ang mailihan nga gikural. Ilawom sa kalubihan, taliwala sa kawayanan. Diskural, musayaw bisag kasagingan, musayaw pa bisag kanaruhan. Ate Jen, karelate ba ka? O siyempre si Beth Lily Mero, karelate yun ni. Kay permentira ba yun siya mo lingkod sa baylihan. Kinailog-ilugan yun siya sa mga mobile ba. Kay maanyag man kayo ni. Diba, Guaps? Nagdisco si Lolo nga upaw o ulo. Natumban ang kalyo, bituyok sa nisir ko. Mapiang ni Donat, nagkasa kami. Misuol ang hubad,
Diskoral ang bailihan nga gikural. Ilawom sa kalubihan, taliwala sa kawayanan. Diskoral, musayaw bisag kasagingan, musayaw pa bisag kadaruhan. Diskoral, musayaw bisag kasagingan, musayaw pa bisag kanaruhan. Pagkanindot na lang yun sa sonata na ito mga kaigsuunan, di ba? Daghan kayong mibalik nga mga memories ba? Pagkanta na ito's diskoral, di ba? Pero unahon na ito bat-bat karon bro ang pakaslan ko ikaw. Nakatawa lagi ka. kasi ang linya mo gunya kay ambiguous ba kanang you can be wrong, you can be right, but murag mag-ingat ka sa imong interpretation kay malahi. Oo. Ako pa nga Pakaslan ko ikaw, ubos og ibabaw. Oo. Di ba? So, kung literal gud nimong sabton, makatawa jud ka. Pero ano Diba? kayong meaning, ano kay underlying message nung yung ang pagkaingon na nga pakaslan ko ikaw ubos ug ibabaw. So unsa man sa kasakit og kalipay pakaslan ko ikaw marag ana siguro Sa no. kasakit og kalipay. Kalipay. Till death do us part. Ikaw pakaslan ko gajud labi ng kanang ubos. Uy, di na siya bastos ha. Ato ang kanin siyang i-interpret karon, no? Okay. Ato ra ba Sige, siyang sige. ato ra ba siyang madunggan dialect? permanente Ato ra ato ba lang dialect? dialect ba. Pero depende ra maguna sa tao sa pagsabot niya. O nay mga taong nga green kayo huna-huna, sumawog yun na ibuot pasabot, di ba? Oo. Oh, sa amo ang mga dili green ba? Oo. Greener. Oo. Bitaw, kanang ikaw bro, ikaw sa una. Unsa may interpretation nimo sa kanta pakaslan ko ikaw? Pero ako amang good kaniha, wal ako ani siyang ginakanta, murag na amang di kayo maayong part didto good kay murabag kanang himuon nimo siyang katabang ba tapos ikaw magtulog-tulog ra dili man ingon na dapat butan matulog di ba mo man atong pan butan lagi kay ka butan matulog murag ana murabag dili nimo sa pasakitan pero bunogon lang og gamay. Dili man ingon ana. Di ba? Kung pakaslan nimo siya, dapat kanang panggaon nimo og tarong gyud. Murag ana ba no? Walay pasakitay o natular naman ang mga discussions or mga discussion. Ay lang pagbugno. Oh, ay lang gyud mo pagbugno. Walay dapatay. Walay dapatay ba? Walay sakitay. Walay kamotay, walay sipaay, sikuhay, tanan-tanan. Bahala magisi na imong ba syagit-syagit diha. Basta wala gyud sakitay. Pero big bro no, ako personally no, well of course wala pa mo ko kaagig. Okay, single pa man ko no. Shahana Muhammad, welcome. Jasmine, thank you. Sige bro. Diretso. Kanang miscommunication or kanang mga misunderstanding. Ako murag sa ko alang ni katong murag bata-bata pa ko, kay tigulang naman ko. Murag mas prefer na ako kung physical kaysa sa words ang atake kay murag mas mudulot man gud sa kuha pag words akong ma-receive. Gusto nyo kasakitan? Physically. Ay, ganang marag... Like, ay lang po na. Oo, ganang ko, bunalan. So gusto ka bunugon? Dili po ka ng bunog ka ng kuan, kanang bunog nga. Abot ha, una mo ganay term sa Bisaya, nga marag, mas maayo pa nga, sagpao na lang ko, kaysa makadungog kog istorya nga sakit kaayo. Kay mo mga mas modulot sa ko ang kasing-kasing sa kong dughan marag ana ba pero dili literal nga marag pasakitan na lang mo kalang kunoy mo physically nga marag mabunog na jud ko marag mga bali akong bukog pero marag ko lang siya ba idiomatic expression gyapon na it's best para sa kuha nga pasakitan ko physically not to the max or not to the extent na marag mabunog jud ko kaysa ka atong madungog na akong istorya nga sakit jud kay nga mutaob. Tama ba ang term mutaob? Cheryl Seno, welcome og si Ate As. Kinsa pa ba to? Hi, Cheryl. Karon bro, high touch naman ta karon bro.
So pwede nakasagpaon virtually. Oo, Di ba? magpasagpara po ko. Pero Magpasagpara dili po ko. gihapon siya, di gihapon siya nindot nga adunay pagdapat ba kay kinabawal Yes. na siya, di ba? Bawal. That is abuse man, physical abuse, di ba? Yes. Kaya na-mention ni mong... go ahead, bro. Go. Sorry. Gani sa pagpakasal, bisan pag kanang minyo na mong duha, nya kung tungod kay gipakasla na nimo ang imong partner, kung halimbawa adunay tawag ang imong lawas, nya dili gusto ang imong partner, dili man nimo pwede siya pugson kay Yes. abuse man na abuso man na siya, di ba? That can be Same also way, tagged. same way Go ahead. nga imo siyang gipakaslan ug imo siyang gipasakitan, dili po na siya pwede kay it's a physical abuse. Physical, Diba? yes. So ingon ana, so ang pagpakasal, imuhag yun ng tunlon ang tanan kay ngano dili man gud nimo makita ang attitude, ang behavior sa imuhang partner until asawa. magkuyog mo sa Magkuyog ka. kabalay. Kada Oo. adlaw. Diyan nimo makita ang tanan. Oo. So kung imuha siyang pakaslan, mura ba og package deal na nga imuhang dawaton pati tong mga gitaguan sa kauyuk-uyukan. Oo, gitaguang attitude sa kauyuk-uyukan, imuha ng dawaton kung kinsa siya. Oh, God. Nganong kanta na to. Momento nag-iingon na ako sa una katong makashare ko nga, you should love not what the person has, but what the person is and isn't. Kay kung nag-look lang, if you're just looking, ga-English na po ko, kung imong gipangita, katong qualities nga imong gusto nga makita sa tao, ang may tabo na murag selfish ka. And then, going back, I just wanted to pick that up. Katabi to nga, naitawag imong lawas. Kaya ikaw, di ba, kabalo man ka, I took social work na sa college. So, nakoy major nga family code o kanang mga law courses back then. Dili makasaingon higher good. So, na mga mga exemptions and all. So, the husband Chef can be also Capitan, thank you. charged, can be charged kanang rape or kanang mamugos pa kay tungod lagi wala po sa kuan ng babae. So, dagan mga grounds para pwede i-consider. So, ang marriage katong during sa among jurisprudence, murag nakaingon ko hala no kalisod ay sa kanang magminyo. Kamo to niana to among lawyer, among instructor. Busta ayha mo mga asawa, huna gyud ninyo kung ready na ba. Oo, kadaghan. Kay kadaghan. dili ra ba na siya Dili siya bro? joke. Hatag bawi. O mura bag dili na siya Yun nga- naman na siya. Yun na siya. Di ba na ginaingon nga dili na siya mura og kanon nga kung init Init. kay imong iluwa. Kung iluwa. Pag imuhang pagkaon nimo niya init kay imong iluwa. Di na ba singon ana. Tunlon jud Correct. nimo bahalag mapaso. Bahalag mapaso imong kay baba. mirisi. Kay mirisi igat-igat gauwag-uwag. Dili. Gabiga. Dili, Gabiga gabiga, man. dili. Ingon ana ra ba ang ubang mga old school na mga parents, di ba? Imbis nga yamyaman kanang tambagan, basulon pa noon. diha mo hantong karon ang mga maghikog-hikog, oo, magtaban-taban, di ba? Kanang mag-elope, magtaban-taban nga magtuhik-tuhik ba? Oo, kay tungod sa mga ginikanan nga mga sobra pud kaayo ka mga murag na taos wa diri wa didto. Oo. So sa ato pud nga mga ginikanan ba, kinahanglan pud nato nga mag-communicate as tong mga anak open pud. Yes. Para mo open up sila sa atoa, di pud ta kay dapat stricto kayo. Kay the more nga mura na pud tag mga mura na pud tag kanang authoritarian ta, oo. Di na gyud na sila mo share sa atoa, mahadlok na didto na mo dagan sa mga kaamiguhan o kaamigahan. Oo. Mas malipay ba ka nga makahibalo ka ang sekreto sa imong anak didto sa mga amigog amiga. Di ba dapat ikaw mismo ang confident sa imuhang anak. Oo nga musalig kanimo ba kung nasa'y sekreto. Ingon ana nga mga instances. Yes. It's something I miss sa akong papa kay syempre broken family. But of course, if there's somebody nga if there's somebody that I had to run to, akong mama sa una kami magapulo. Pero naitabo, i-relate na ko gamay big bro. Ako raman isa sa among magsuon laki. So murag naitabo, ako na po ikuan. Di lang brother or tatay murag ana pa. Pero So murag ikaw ni sakto ka, take big sa bro. responsibility.
Pero I have nothing against my dad. I have forgiven him. We're all good. Amot kung ganina, ako sa ginan gani nga tan-aw sa kuan sa Bisayang gamay kay Ikaw na community mama kay bro, na- ikaw pa'y tatay, ikaw pa'y anak. Ang tawag sa imo, manti anak. Mati anak dai manti manti anak, mata anak. Murag manti anak oh. manti anak. Pero nadaghay ingon ana, di ba? Wala na to nagi ano ha, wala na to nagi gikatawan ha. Ingon ana nga responsibility kay. Yes. Daghan kay sa atong mga kaigsuunan nga nakaagi og kalisod nga ilahang gitake ang responsibility ang tanan mama man ug mapapa. Oo. Yep. Tungod sa tungod sa kapobrehon, kapitos ug kawa, di ba? Now, adto ta karon bro, di ba? Gimuha nang ipakaslan. Imuha nang ipakaslan, di ba? Kapag nagpakasal ka, adunay disco-disco, adunay kalipay, kay maghudya ka. Yaka. So karon adunay diskural. Di ba? O diskural, di ba? Di ba uso man sa kabukiran, sa kaprobinsyahan, pero karon medyo medyo High end. high end na. High tech. Medyo Modernized. na-improve na karon kay ang uban before sa diskural musayaw, magdisco-disco karon, aduna na may mga disco pubs, di ba? Oo. Pero naaragi hapoy mga naka-experience aning diskural sa mga remote areas, mga bukid-bukid sa mga probinsya nga ang gamiton Petromax unya galanog-lanog ang tugtog ba nga moabot pa tumoy Picas Barrio. O di ba? Aduna paghihapon mga ingon ana. So kanang mga ingon ana nga mga experience nato sa unang panahon daghan jud kay na siya, daghan kay makarelate diri. Di na lang ko kay murag wa mo ko ka-experience ana before. Naulaw ko. ako may naulaw gamay. Pagkaingon ko, tigulang naman ko Di ba Mr. Belgium official, akong naabtan kay Halo naman sa Davao. Oo, naabtan. Eddie, wow. Oo. Sa Halo na akong naabtan, tapos katong unsa pa man to, venue, moingon ana na ba? Oo. Na nag-comment pic bro, ako lang pick up ni Ningon si Cheryl. Hi Ate Che, seno. Ana siya. Hala, seryoso naman kay ining topic. Tapos ana pud si you inspire ana siya na. Kasal-kasal naman ni diri. Wala pa gani takitag uyab. Sorry. Umamay na kuan sa kanta. Ako gani mo kay uyab. Pasensya. Okay ra na siya naglibog na po ko sa inkuan. You grind. Ayan. You inspire us grind. Oo. Yes. Padung man gyud diha nya. Yo. Kasal dayon no. Karon kay ang kadaghanan sa mga kabatan-unan kay unahon magtuhik-tuhik. Di ba? Nya tuhik-tuhik kay ang pagtuhik-tuhik di naman gyud mapugnan. Nako. Naburos. Himong buros ba? Nya karon diha na problema. Diha na mo problema kay sagpaan jud gas ginikanan virtually. Sagpaon, marag ako madumduman ba nga kanang. Sagpaon ta ka karon, kanang uban mananghid pa. Sagpaon kana uban kay di gyud mananghid. Sagpaon ta ka karon, wala pa gingon ng sagpaon ta ka, gisagpa na din ay istorya sagpaon ta, nasagpa na din. Nay mga ingon ana pa. Oo. So amping-amping lang sa mga gatuhik-tuhik diha ha. Oo. Amping-amping lang yun. Di man gyud ta makapugong kay mo ingon ka dahil ayo gyud pagpatuhik sus Ginoo ko. Kay ang tipasi sus gakalat man gakalat man nagituhik sa langgam. Wow, nahurot. Langgam og manok. Oo. So, amping-amping lang. So mao na karon mga kaigsuunan ha. Pakaslan tapos diskural. Mao na akong gikanta. Kay mao man ay dali kantahon. Ug ato ang nahinumduman ba nga aduna day kanta nga ingon ani. Karon mga kaigsuonan di na nato padugayon pa kay syempre ka-prepare po ng atong igsuon. Ayaw sa big request. Awa ba? Ako pagihapon. Sige. Nako i-request mo. Nako ambot kung gikanta nimo ni siya.
Kadon Unsa man na? katong taga-iligan nga nagkatanaw, amo kung gatanaw siya karon si Lourdes Ompok. Hello, may buntag diha kung nitanawon ka. Nakadaog sila koan kanang microphone condenser. So ang Aha. kulang na lang gyud kanang V8 card. So hopefully makasaka gyud siya ba din. Gakanta na siya kinsa siya. Pero na ako'y gusto unta ana ko'y kantahon unya unya na dili sa nako ingon. Sige, Kanang bro. na ako'y nadunggan nga kanta, gikanta niya atong koan the other day. Pero gikanta ni siguro tumanunta gayud ang atong mga saad. Mo nagkabalo man kana no? Ay, di unsa may title ana? Wait lang, pangitaon ako. Oo. Pangita sa taos Tumanunta mo. gayud. Mo Murag kanta kabalo sa ka kung ana, ano. Big Bro. Say kanta sa Big Bro. Oo, mo kanta Pero sa i-request kung na mo niya. akong oo, kay naaman taga nihas diskural. Oy, pasensya na yung mga bata-bata ha, basig wa mo ka relate sa itong mga kanta. Mao na yung mga timeless Visayan music, okay? Pero ay mo kaguol kay sa umaabot na itong pagsibya, ando na kita yung mga bagong mga kanta. By the way, di ay sa mga bagong nagsulod sa atong sa atong programa karong gabi una o karong buntaga sa mga time zone na amo diha. Oo, magdikitan lang mo diha, mag-amiguhay mo, amigahay ha. Oo, para po managhan ang inyong kasagingan ba sa inyong balay, okay? Ingon ana lang ha. So libre mo kung wala pa moy mga jacket, okay? Ako ang butangan na mo jacket ha. Oy, Big dali Bro, ako lang. na nakita samtang ako may kinabuhi pa. Hala, ako pa nang praktison kay murag wa ko kakanta na bro. Pero Sige. palingkamutan na ako. Do it ninyo, man na ha? siya. Do it. oo. Mao ba? Basta pag mabalaan na nimo Big Bro. No Kakumot. problem at all. Kumot Ay. ingon ni chef. Ha? Unsa daw? Gikumot. Tunlon bahalag luod. Unsay pasabot ni Ate Jen? Ay, Unsay oh. tunlon? Unsay tay tunlon? Wala ko kakuan. Siguro kay ang context atong gistoryahan ganiha is kanang pakaslan. Oo, Okay, oo. wala ni di man Tama, gyud nimo tama. mabalaan ang tinuod nga ugali o Mm. tinuod nga attitude o behavior, Behavior, sa tao, oo. di ba? Hantod Oo. magkuyog mo for how many Hangtod years? magkuyog mo. Oo. Diha na nimo Manggawas makitaan naman ang tanan. So kay nagpakasal naman ka, oo. Tunlo na lang daw bisan og luod. O bisan ang puot pasabot ni Ate Jen ang hukal. Unsay hukal? Unsay hukal, Big Bro? Pasensya sa mga gakaon. Oy, che, unsa day hukal? Hello, unsay hukal? Kanang Ate kaluton? Jen. Ay, sila na mo explain. Ah, daghan kay kag mga words nga mga Visayan words nga kanang English ayro man si si Dili. ABC. Wait lang, hukal. Hukal. Unsay oo. hukal kanang Basta kaluton? hukal. Hukalon. Unsa man ang hukal? Unya Ay, na pangutan na sila dara unsay hukal. Sige, unsay hukal mga mga higala, unsay hukal? Wala ko kabalo unsay hukal, swear. Ano si Big Bro ko katawa? Okay, so kanta sa ko bro ha. Gitubag na ni Bet. Ay mo din ay hukal. Si Bet. Alam mo, joke kabalo. Sorry po sa mga nangaon diha. Dali lang ha. Sige mo kanta taani karon ha. Mao ni paborito kaning kakanta, mao ni paborito ni Che. Che. I don't know kung si Che Kabil balihan. Tibuok kalibutan baile magsayaw sa tanan galing sa akong giguyod imo kung gibalibaran oye medyo ug akon naulawan busa mi padaplin na lang unya akong gigakutan kay ni bailika sa uban dinha kay ayo mong pisliton kaayong giambak kaayong isumbag kaayong kunuton galing
mi respeto lang ko. Kay katong lalaki kanimo mi baili ugangan ko kadto. Busa mi pauli lang ko. Pag-abot sa balay ang akong asawa gipamungtan ko. Oh yeah, baile tibo o kalibutan. Maayo ra unta kanang imong bunol sa bailihin tumban. Dinha kaayo mong pisliton, kaayong iambak, kaayong isumbag, kaayong kunuton. Galing mi respeto lang ko. Kay katong lalaki kanimo mi baili ugangan ko kadto. Busa mi pauli lang ko. Pag-apot sa balay ang akong asawa maoy pamungtan ko. Oh yeah, baile tibo o kalibutan. Maayo ra unta kanang imong bunol sa bailihing tumban. Oh baile tibo o kalibutan. Maayo ra unta kanang imong bunol sa bailihing tumban. Oh yeah, pagkalami sa baili oy. Sos, daghan kay nakarelate niya ba? Especially si Ate Jen. Sa baili tibuo kalibutan, oo. Ka-relate ka, Beth Lily? Jen, Ayaw, nakarelate jud- ba ka? Ayaw jug deny diha kay Talia Okay, Colin, good sakpan evening ka sa na iyo, mo. ganda. Welcome sa ating programa. Ang aking hairdresser. Medyo humaba ng buhok ko, Talia. And Maria Aliza Franco Paelmao. Paelmao. Welcome sa ating programa ha. Daghang salamat. Maraming salamat sa inyo. Ito yung mga kantang makaagik-ik ka ba? Nganong gibalibaran man siya pagbayli kay buhok magbaba. Bobo. Bad friend. O sa pod bawog ilok. Bawog ilok, bawog tuba kay wala hubog hubog. man. Big bro, kanang bitang baho sa ilok no kay akong ma-relate ana kay kanang kuan. Mo nung dili ko ganang makasimot og kanang curry. Oo. Kay ma-relate na ako siya ba psychological bitaw, ma-relate na ako siya sa kuan. Oo. Bahog ilok. Ang butoy lainan ko. Mo na yung mga reasons bro sa basta ako ha. Jud ko ka kanang bayli-bayli, wa jud ko ka diskuhan na jud ko talag. Kuyog-kuyog ra ko sa una pero wa jud ko ka experience anang baylihan. Oo, pero kung na may mga kasayaw-sayaw sa gym na before, 'di ba, Che? No? Sa gym na wa ta kaagian ng mga diskural. Oo. Wow. Para ako lang ate lang na ako ang tapos ang sumala sa akong ate, pag musayo mo ana dayong ate, bahok ig batok no. Bahok ig ilok tong misayo sa ako. Ni sakit akong kuto-kuto. Para ko siya, bahok ay tuba tong misayo sa ako, hubog, murag bahok ay ay, pasensya na sa mga kaon diha. Mao na iyang pag-abot sa balay, mao na iyang permanent mention. Oo, kay tungod sa klase-klase ba nga musayo kanila. Kanang mutambal man na sila, di ba? Hello, Ate Reden sa Kopon. Kapares Welcome sa ating programa, Ate Reden. Si Ate Reden palaging nanonood sa atin to sa Facebook, pati si Talia. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ha? At pasensya na po kayo sa mga kapapasok lamang dyan. Ako'y nagtagalog, dapat magbisaya. Nag-British po kami ha, pasensya na. Oh. Sa gym nga kami, sabi ni Cheche, di ba? Hindi nga kami wala ako ka-experience bitaw bro, honestly speaking. Na mga sayaw-sayawan sa una. Pero bata pa man ko. Ha? Bitaw tinuod.
Oo, wala ko jugo ka apil anang mga diskural. Ako wala ko Kadungog kaapil ra ko. Oo. katanaw ko sa una. Naabtan ako siya kay naman ning ana sa Iligan. Che, Na dali may- lang bro na ha. may Mr. Belgium official Che, si MBO Che, taga Maragusan ni Che, ila haragon ni Che. Kay ingo wala namo ni nahisgutan about ang lugar ni Maragusan ba. Wa pa mi naghistorya is hisgot. Pero I don't know kung kaila ka ni Nelson Kumaling Che. Oo, 'di ba sa ato ang alma mater si Nelson, I don't know kung kaila kanya. Pero kani si Mr. Belgium official Che, taga Maragusan pud siya Che. Ila-ilahan niya, ikaw na maingon sa ko. Anyway bro, balik ta sa kaning baili bro. Mao ni siya famous of popular sa mga bukid-bukid. Oo, sa mga baryo-baryo, sa mga remote areas ba. Mao man punib dali ray buhaton god kay magpanday ra ka og kanang mga say tawag ani bro kanang butangan Lukay. lang nimo og lukay. Sa lugbi or sa oo. kanang Dali na sa siya kawayan moon. lang. Oo, bani. Mo Di ba? katanaw mo ko sa una actually. Amot murag naka-appeal yata ko ano mga ingon ana pero wala lang ko yung partner kung magpadapli naman ka. Kaya maulaw man ko. Sa ticket sa reception ka o reception ha. Ah. Social. Sa reception ra ka bro, ikaw tong taga tamla. Ay wala pa man sa unay tamla. Oy, Kung si tamla na pod. tamla kanang gawas mo imong dila tapos iana. Kana mo rin ay tamla. Laway ra man sa mo kay, di ba kanang naay kanang pad sa una papel, di ba? Imong ito. Oo. Dili oy tamla is tatak ba murag tatakan nimo ba? Murag kani pwede na ni ihawon sulod. kalain pud ihawon man gyud. Dili ay. Oo, para makontrol nimo ba kay kung magpabaylihan ka nya wala kay ngon ana-ana unsa ano pagkita. Amo na Income katong diri. Kanang income generating para ba na event. Oo. Di ba? Nagbayad Mag-raise pa of sa- funds. Nagbayad pa sa sound system tapos wala day kayo na raise nga funds. So Oo. Di ba, Beth Lily? Ikaw permanente before makuha yun, no? Di yung ka Ay, nandito si Pope Francis, bro. Bantog rin ko nga nanaghan man ang ato ang viewers. Ay, Ayan, basbasan ayan. day Diyan pala ta. Uinom, yung tag holy water ani karon. Bye, Francis. Ako ag yun yung higala ba? Kasi Francis Edroso, Pope Francis Edroso. Musaka yun ni direk karon kay mukanta yun siya binisaya ba? O, padayon ta sa atong programa mga kaigsuunan ha. O, si mukanta pa kog usa pa ka kanta before nato pakantahon si alangan unsa man day kantahon? Di kanta gyud. Pwede ba mo kanta og balak? Di ba? O, mukanta kog usa pa ha mga kaigsuunan. Kani akong take it away, big bro. Aduna ko'y usa ka kanta para kanatong tanan ha. Maghisgot bahin sa atong mga kinabuhi, mga kaigsuunan, okay? Aduna kitay mga different nagkadaiyang mga naagian sa atong mga kinabuhi. So, mao ni karon ang kanta para kanatong tanan o kinabuhi. Inigsidlaw sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masudong ta ang kantahon maning kalibutan. Gidayan-dayan sa nahig matang kalanggaman. Nga nag-awit ning kabukiran. Ug sa pagsalop sa kahapunon, ug sa dughan nga way naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsapnay, sa makanako nga sinalikway ay magmahay. Come on everyone! Okay na buhi sa masa usa ka gapnot, nga gianod-anod sa bulok ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang yang gidulngan. Ay, nga
nganong sakiton man. Inigsidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masudong ta ang kantahon maning kalibutan. Gidayan-dayan sa nag-igmata nga kalanggaman. Nga nang awit ning kabukiran, ning kabukiran. Ug magpadulong sa pagsalop sa kahaponon. Ug sa dughan nga way naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsapnay. Sa makanakong nga sinalikway ay magmahay. Come on everyone! Okay na buhi sa masa usa ka gapnon. Nga gianod-anod sa bulok ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyong gidulngan. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakiton man. Okay na buhi sa masa usa ka gapnon. Nga gianod-anod sa bulok ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyong gidulngan. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakiton man. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakiton man. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakiton man. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat ha, mga kaigsuunan. Daghan kayong salamat. Maunay o kinabuhi. Bitaw no? Alright. Pope Francis, daghang salamat sa imuhang pag-anhi o pagbisita sa atong programa karong gabi una, amigo ha. O kung aduna kay oras, welcome ka sa atong programa karong gabi una para madunggan po nato ang imuhang tingog gikan sa Vatican, di ba? Bay, daghan jud kayong salamat bay, nakahilak jud ko og holy water ba pag anhi nimo. Ayan, mga kaigsuunan, si Pope Francis Edroso, atong usa ka higala gikan sa Dublin, Ireland. Ayan. Ag syempre pa bro, i-welcome og ato ading i-congratulate si Che. Officially monetized na siya today. Wow! Yay! Congratulations, Ate Che. Congratulations, Che. Grabe. Wow. So happy for you, ha. Oo, monetized na siya, bro. So bago siya Grabe. makabalik, bago siya muli big bro, at least na monetized na siya. Wow. Oo, Congratulations. Aduna na siya pwedeng panginabuhian kay mukita man gyud ang YouTube ba kung imuha gyud siyang tarungon ug aduna kay mga maayong content. Sige, check kay I will mentor you kay monetize naman ka para unsay imuhang mga contents ba nga mo kuha jud ka og daghan nga mga viewers ba. Daghan akong nakit-an nga pwede nimong buhaton na didto sa Maragusan ha. Che. Thank you very much. Ayan, kahilak po daw siya tagok, bro. Ayan, anyway. Ako kanina Kahilak po ko glapo. pagpapulot. Kasi pagpulot. Papulot. Ay, waka ka. Wala, po din siya kahilag papulot. Pisot. Dili, uy. Papulot is pulot. It's a sticky thing. Mo stick. Ano ba? Mura siya rugby. Oo, Duga. pero ang papulot. Kanang duga. Papulot is organic siyang unsa may rubber. Rubber, di ba? Rubber. Okay. Papulot ang Pero ang ginagamit Tawag. na papulot before is katong duga sa nangka. Mupilit Diba? pa rin maayo. Uy, imuha na siyang isahon. Mupilit na siya. Uy, that's papulot. Oo. Amo ba? Ang sanangka, yes. Oo. Papulot. Organic na siya, di ba?
Kita lang yung mga natas bukid, creative tao eh. Makapalit na kag rugby. Mahal mang rugby. Oo, Oo. mahal kayo. Tapos di pa juga basta-basta makapalit kay abi pa lang imong hit-hito ng rugby. Mao jud rugby boy. And talking rugby about girl. kinabuhi, mao na ako ni siyang gikanta because kitang mga katawhan ning kalibutan, aduna kitay nagkadaiyang mga giagian sa Kaagi. kinabuhi. Oo, mga kaagi, 'di ba? Handumanan sa usa ka kaagi. Bayan na adunay big- oo. Ganina At- gipatukar na ko tong kwan. Tan taratatatan kay tata. Mm. Ano mo Ay, yung mo music, ba? big bro? Oh, gipatukar na ko dito. Faithful Nasa Love. Lady Bus of- Dili katong isa katong gisend na ko si Muha Ay, kay oo. Richard Clayderman. Dili ko kalitok atong title atong kantaha to. Lisod. Maramo Marang French French. ba to? Murag French no? Oo, French. Oo, French. Lisod litokon. O nang Faithful Love na lang ko. Dali litokon. Oh, kani mga kaigsuonan, di ba? Ug sa dihang ang atong mga kaagi nagkadaiya. Adunay kalipay, kasakit, hudya ka sa mga Bisaya. Bitaw, oy, tinuod eh. Nagkadaiya ang atong mga kaagi, mga kaigsuunan. Mao ganito ganiha akong na-mention nga gapnod sa kapalaran. Galutaw-lutaw ba ang gapnod? O wa ka kabalo kung asa siya padung. Kay ngano, makapredict ba di kasi mong kapalaran? Di ba di man? Oo. Mo na siya idiom nga ginatawag gapnod. Oh, gapnod sa kapalaran. Ang gapnod, mo na siya driftwood nga galutaw-lutaw. Sa katubigan. Wa kabalo ang driftwood kung asa siya mapadpad, Mapadulo. asa siya mabanga, asa siya padung. Ang atong kinabuhi ingon ana pod. Wa ta kabalo kung asa ta padung. Destiny. Unsay atong destiny. Pero ang pinaka-importante gyud mga kaigsuonan is kinahanglan aduna kitay dakong pagsalig sa atong labaw nga makagagahom. Amen. Diba? Unahan na. O karon nato ang paminawon si Pastor A Basic English sa iyang mga bulawanong pamulong about sa gapnod sa kapalaran. Pamilya Wen, nandito ang aking Hi, ang ating Kai. gwapang igsuon from the United States of America and USA Pinay in the bayou. In the bio. Ay, there! Big bro, Kinsa ga-invite man na ni? siya sa... Kuan, ako na nasakaan atong... when was that? Wednesday night or Tuesday night? Bisaya, So, di bro, Tagalog. Bisaya. Nana siya... Ay, sus, bantugra feeling na ako ba? Murag, Oo. mutual. Hello there. Tagansan Mutual. na Tagansan ako. Ala, sorry. Dagan tagay. na natin eh. Si Francis. Sorry kayo, Francis ha. Sa kuan man. Di jud ko ka ano, di ko ka Kuan ano. ka ng... si USAP na in the bio. Kabalo mo kasi kung pang budol, di ba? Ako siyang gibudol. Ani kanta na, nagkuha na po kog, hello pa! Parang ganon. Tapos, it turned out, kaya na-mention mo na ako ikaw, si Kuan Love for Downs, naapo na siya anak nga na Kuan, DS. And then, ba? kay i-promote ka dito og si Kuan Love for Downs. Actually, nag-invite na siya, nakalista na sa kuha. Dali lang bro. So, I hope dili conflict. So, thank you kaayo, Pinay, USA Pinay in the bio. Salamat kay sa pag-anhi, I really appreciate it. Guwap, salamat Grabe. jud kay Guwap sa kahilak yun ming duha og papulot ba nganing anhi ka diri sa amo ang sa programa ha. Ang among programa inyo na pong programa, o di ba? Oo, tama, Ato ning programa mga kaigsuonan. Mao nang kami maghangyo kaninyo kung musulod mo sa atong hudyaka mga Bisaya. Ayo gyud in tawo ninyo kalimti nga dikitan kay aron pod kamo palaron. Alright? Guys, oo. Ang ngayon Ako kay na- Kabig Bro, memorize lagi na mo kayo. Oo, kay gituduan man ko ni Che mananabtan man eh. Mo ba? Ay, mutuo na mo Che. Hindi, iyang mama mananabtan. Oo, si Manang Lourdes. Okay. Sa simbahan na ba ko gatubo? Ay, sus, Ginoo ko.
Mao nang mga ingon ana ba nga mga litanya nga sus Ginoo ko magamping yun mo ng mga litanya nga inyong memorization ba nga mo kabaloon sa meaning. Tingala na naman daghan naman kay nig maligno nga. Inyo ada yung gisangpit ang maligno. Oo. Di ba ng mga litanya, di ba? Sige kag memorize bawa ka kabaloon sa meaning. So mo na dito. So anyway, balik ta sa gapnod sa kapalaran, bro. Ako, sige. Okay. So my take about that, you mentioned, ay, nagpanapog ko. Go. Di ba destiny, no? Destiny. Ako Mm-mm. mang good big bro, ingani akong take sa destiny. We are destined to be, alimbawa ako, I am destined to be a doctor, I am destined to be an astronaut, an engineer, a teacher, lahat na profession sa kalibutan na ata, I am destined to that. Pero that destiny can be gained by a matter of choice. So halimbawa ikaw naging destiny mo maging pilot. So by choice, pwede ka maging pilot. Kumbaga, even before bago pa tagi panganak, wala pa ka nigawa sa womb sa imong mama, God already destined you to be a doctor. Kanang engineer. So, nakaplano na siya. Kanang nga destiny, imo rin nang makabot, base na po sa imong gustong choice. So, paningkamot, and that's what I believe in. So, tanan ta naka-destined ta maging doctor, but because of the decisions you make in the past, lahi imong destiny nga natuan. Ana. Siguro Sa destiny. ang ako pong take ni ini tungod sa kadaghan man gud siyang mga daghan siyang mga i-consider nimo ba nga mga imong naagian o mga i-consider nimo nga pagsulay. Isa diha nga pagsulay is ang kawadon. Katulad nako, gusto ko maging before ang ako ag yung pangarap is mahimo kong TV broadcaster, journalist. Oo, mo gyud akong gusto kanang magbuhat og mahimong broadcaster. Oo. Pero tungod sa kawadon, Ginoo ko kay sa kapobrehon, di man ko pwede mag-broadcaster. Oy, di man ko makuha og pwede mass communication, 'di ba? Kay mahal ra ba na? Dito ko mi-opt ko og kanang kurso nga makaya na mo nga Mas barato, handi siya mas dali. narade sa mo ang tugkaran. Meaning narade sa mong lugar nga dili na ko moadto pas gawas sa among lugar, moadto syudad para makahuman og kurso. So, wala ko'y choice kaya ang gi-offer po dito sa college nga akong gi-eskwelahan, bro. Education ra. So, kadaghanan nga mga lumulupyo sa among lugar, halos may mga magtutudlo. Kay maura may available nga course nga gina-offer sa among school. So mao to ingon ko kaysa mudagan ang panahon nga wa koy mahuman. Ako na lang ning i-take. Oo. So mao to kuha kog education ug kaluoy sa Ginoo. Halos kaming tanan nga kabatch nakapasa mis board exam. Mao tong gasugod kog tudlo. Gatudlo-tudlo ba. Nadya po kay nato big bro. Nadya po kay choice. Pero along the journey. mo ni. Pero wala gihapon nawala sa ako ang alimpatakan ang kabuot sa akong mga gustong mabuhat. So, na siya diversion eh. So, meaning bisan pa og nahimo na kong usa ka professional teacher, ako ag gyapon kabuot tong gusto na kong makabuot. So, nangita ko pa maagi ba nga makatungtong makaanha lang mo sa radyo. Mao to, nag-DJ ko. So at least in a way na fulfill ra gihapon nako to kung gi-promise akong kaugalingon makabuot ra nako one of these days. Though hilili ko siya ingon nga professional nga broadcaster, pero nagamit ra gihapon nako or nasunod ra gihapon to akong gusto. Okay, nakatungtong ko sa sibihanan ba sa dakbayan. Murag ana. Dakbayan. Oo. Pero ako magud bro is kumukuha pa ko katong gatudlo nako, ingon ko sa akong kaugalingon mukuha kog isa pa ka kurso murag hasol naman kay di la ba lalim ang magtudlo. Oy, daghan na ba kag buhaton? Oo. Pero gipadayon naghihapon na akong kanang tawag ani, kanang gi-further naghihapon na akong education, nagmasteral murag ana ba. Oo. Pero wala sunod na aning masteral, PhD na. Ay wa na ko kay kung napa siguro ko Davao,
Nahuman na Nahuman na siguro ka. na ako na. Oo, nahuman na siguro na ako na. Pero you Mabis- took your master's drama sa London, di ba? Tama. Ay, nakahuman po ko diri. Oh, nakahuman po ko diri pero wa na nako nagamit kay ngano. Gikalaayan ako magtudlo kay Kilain ngano. na ka. Gilaayan ako magtudlo kay gikapuyan ako ba daghan mas lahi man ko magtudlo diri bro kay more on essay ang ano, especially kung Style, further approach. education. Mm. Kung naa ka sa higher education, oo. Lami man Mm. magtudlog ka ng mga bata. Oy, ya di mo ko mutudlo diri mga bata kay mga kabalo na ka. Yes. Don't say it. Di na ko. Mao nang ingon ko nga happy na ko sa akong trabaho karon. Ano ako sa hospital, gatrabaho diri sa balay. Okay man pud ang sweldo. Yeah. So, unsa pa akong pangitaon nga maka YouTube pa ko. Correct. Just like Parang me. kana, Just like me, oo. no? Oo. Di At ba? least natay options. So. Para ikaw. But, Mm-mm. of course, everything will come into, will fall into place man gyapon. And of course, pag imo jud siyang kabuoton, makabot gyud nimo siya. Kumbaga, Oo, nakay goal, nakay target. So regardless of how difficult your road is, basta naa lang kay target, wala joy pagkuan. Walay masulti ang mga challenges para sa imo. You Correct. embrace them, marag ana. At bro na ako mismo naaragyo na sa imo kung unsa ka mo diskarte. Kay Correct. bisag naa ka sa taliwala sa kapitos, 'di ba? Sa kawadon kung aduna jud kay drive nga imong kabuton ang gusto nimo makabuot. Yes. Posible jud na. Oo. Maingon ang uban ay pobre man gud mi mo nang wa ko kahuman ay ayog jud na gamitan ng kawadon as an Yes. excuse to reach your dreams. Kay di gyud ko mutuoan na kay pareho ra magyud ta. Kabalo Correct. pa mo nga gakaon ko og bagoong 7 days a week. Unya nganong na professional man ko be? Correct, Ah. correct. Di Mo gyud na nagingon sa- big bro. Mo nagingon sa koan sa psychology nga delusion of poverty. Oo. So, because of that delusion or false belief nga gigamit ni pobre mga- mo, na-stuck ka ato nga idea and that's why nagstay ka diya sa nga sitwasyon. But if you move out from that situation, unta na pa kayo nagbuot sa imong life. And that's when a matter of choice comes in nga, ay, o nga no, pobre man mi pero will this hinder or hamper me to succeed? Marag anak ba? Amo na Correct. yung naging kulang sa mga tao ba na okay, pobre lang sila, fixated na sila, hantod lang sila diha. When in fact, there are opportunities outside there. ang nahitabo man gud ana bro, murag i-condition ni mo imong mind Mind. nga diha ra ka kutob. No. Ang tanan posible mga kaigsuonan if you have the will na imuhag yung Yes. kabuuton ang imong gusto. Everything is possible for as long as wala kay gitapakan nga mga tao sa imuhang paglangya o sa imuhang sa imong journey ba Journey. pagkabuot Yes. sa imong gusto sa kinabuhi. Kadaghang mga professionals nga gikan sa kapitos gyud ang panginabuhi. Wait lang, Karon, big bro. Kapitos, abogado. kalisod, no? Tama, Yes, kalisod. kapitos, kalisod. Abogado, doctor, ang uban nasa panggamhanan karon, dagko Mm. kayong mga posisyon nasa higher position sila. 'Di ba? May Correct. agi sila kalisod, gigamit na nila as motivation, as an inspiration para makabuot nila ang ilang gustong kabuoton sa ilang kinabuhi. Kinabuhi. So ayaw ninyo gamitan ng kalisod, kawadon as an excuse para muundang na lang mo eskwela or mag-stay na lang mo sa balay. Balay. Oo. Kay tungod sa kapitos o kawadon, pangitag pa maagi. O nga imuhag yun ng daghan, pwede ka mag-working student. Oo. Mm. Pero kung imuha na siyang i-opt, kung imuha na siyang tahakon nga dalan, moagi gyud ka og kalisod. Kala wala may part wala magana may siya. oo, Wala may kuan. wala may haruhay dayon. Ang kanang haruhay miagi gyud na sila og kalisod, diba? Oo. Oo, miagi. Makadumdum jud ko, big bro ba? Ako ra i-share kadali. High school ko, nag-working student kay na may night school man gud sa Iligan. Mm-mm. So nagsugod kog night schooling second year high school ko. Nakiniliging maiki ko dili pod maayo. Nagkuan din nagbuhat bangko. Kanang siguro may lang ko makiistorya atong among nakuan ba natuan nga balay. Among role ra ato kay gagunting migsagbot. Na kay mahuman naman tanan na nagagunting na namo na loan na bitaw siya. Mm-mm. Nako kitabian lagi kay ko makaistorya tabi tay. Then nag-offer siya nga magkuan ko mag-working dito na stay out pa ko ato. Mm-mm. Na antod gi-offer na mag-stay in na lang ko kay nagustuhan lagi. Just one time kay nasakpan man ko niya. Samtang galaba ko, akong libro, naasa ko tubangan katuon. Na that time,
dili ko katubag sa eksakto kay wala mo ka idea anang multitasking bitaw nga. Alam mo na yung terminology. And I was able to make it na samtang galab ako, akong libro na sa tubangan kay gatuon ko kay pagkagabi nami exams or quizzes. So murag going back pag naalang kay desire na kay target yun nga ay mo kwanjud ko mo pasar jud ko na kaya ra kaayo. Unsa man big bro? Nakatawa ko kay yung grinding siya. Di jud lalim kuya, labi nagmakauyab kag maestra. Moapil po kag buhat og lesson. Oo, napasok ta. I was about to say that. Naangin ka no, naangin. Ingon po, shot failure as temporary. Charet! Oo. Oo. Maka, ihag yun ang na-mention ng mga pamulong nga lesson plan o kanang Teacher ba si Kwan? ang iya ng uyab, yang uyab ni Kinsa imong uyab? Ay, tama. Chismoso. Nadunggan Atik ka. lang. Live raman eh. Oo. Nasakpan ka. Joke How lang. des daw kay si Dodong Yu. O bitaw bro, I mean ako di jud ko maulaw nga gikan kos kalisod. Oo. Yes. Kay mao nang ingong ko ba nga, huy, amo aning na-share before. Mao ra ni taga Bukid ba nga nakatudlog private nga nga kuyaw. Magkatawa lagi ko usahin ko nga, hala no, di jud ko katuo ba nga makaabot day ko anang usa ka university ba nga kuyaw ra ba na, di ba? Murag ana ba? Siya syempre Correct. proud kasi mong kaugalingon kay tungod sa imong naagian ba, kaya dahil nimo kaya dahil nimo. Kaya natong tanan mao na imong giingon nga ayaw yun ninyo i-underestimate inyong kaugalingon. Oo. Okay. Basta Determination. mo yes. Because of that determination, it will bring you to places. You'll go Oo. places because of that desire. Kung and you'll go... Kung si Pamilya Wen, bro, dito siya ga-eskwela sa main ng Bukidnon State University. Ako sa external. External Study Center. Oo. Siya sa main. Ako sa external. Dito sa amo ang lugar. Oo. Can you imagine? Unsa among eskwelahan. Pero, wala na ako siya gibuhat as. Wala na ako siya giisip as kanang kanang problema. Kay bisan pa og ang imong eskwelahan, university, parting gwapuha. Oo, ang facilities kompleto. Nya wa man kay drive. Wa man kagabuhat sa dapat nimong buhaton. Wala Mag-take kay, tag board exam, bagsak ka ako pasako, bisagikan ko sa bukid. Murag ana ba? So naarag yun na sa imo ha. Oo. Kay bisan Siguro pagpalitan ka sa imuhang mga imong ginikanon og tanan nga mga gusto nimo para imong magamit sa imuhang pag-eskwela, kung wa magigibuhat nga maayo, di ra gyapon ka mo pasa, wa gyapon, di ba? Wa gyapon. So discard ra gyud na, guys. Asa ka nang giningon, discipline starts with you. Yes. Diba? Naragin na si Muha. Grabe ang naagian kay bisan pa og bro, bisan pa og libre ang halos libre na ang amo ang tuition fee before. Gamay na lay bayran. Oo, nag-working student lagi hapon ko si Che maka yun na maka-testify Alam mo, relate na si ko siya. big bro. Wala pa mo Oo. nagtabi. Wala pa mo gusto nagtabi kanang Oo. kaagi. But po Tapos akong papa before bro, kabalo ka, sus di gyud ko makalimot sa akong amahan. Mamaligya na siya og kanang ice buko, ice candy. Doon na siya sa mga remote areas. Ano, makadumdum. O mo sakay na Oo. siya og motor nga kanang before siya Oo. mo hawa. Moadto ang motor sa balay niya, magbitbit na siya og kanang bukag nga puno og kanang mga biscuits, puno og kanang mga pagkaon pan, ba. mga anak. Oo, katong mo Biko. na-mention ako sa imo tong burikat. Hindi li Pan, burikat burikat. nga katong burikat nga ba, pagkaon. Oo nga color. Oo. O na Pay man na sa ipadadon mua. niya. Tapos na siya ice candy, ice buko, and then Pero yung lagi may kaagi ka mo. oh, grabe to bro. Tapos Kataong- mag-exam na ko before Oh. bro. Mag-exam na before no. Di pa ko ka-exam kay kanang blue book may among gamiton before my exam. Nami blue book. Dili pa ihata i-release ang blue book kay kanang wa pa ko kabayad. Kabayad. Unya, mo adto kong papa dito sa gate. Mag-ipanay mo magsinsiyo. Halo. Ko ipanon. Pila man ipa? Sa 100 na diha kanang giputos og silupin. Di jud ko kalimot. Tapos dagan ako dito sa register. Ihapon pa namong mga sinsiyo. Nag-exam na sila. Oo, naikagian ako na. Pero gigamit na ako na as motivation and inspiration. Yes. To keep on going.
Kumbaga, Yes. big bro, ang akong mauna na, why don't we transform or turn limitations into opportunities? Diba? Correct, oo. Because of that barrier or because of that limitations, ako naon, this will be my opportunity to succeed. Kay pag makita mo sa tao uban, nakita nila ang balakid kaagad sa ilang tubangan, mawala na din sila. Murag mao na to yung nilamon nila. When in fact, you should be bigger than those limitations that you face. Marag ana akong attack. Mura na gintawag bro nga, turn your vision into a reality. Yes. Aduna kay panlantaw ba? Mhm. Pero kinahanglan nga imuha gyud siyang buhatan og pamaagi para Yes. mahimo na siyang reality. Kay Reality. vision naman na, 'di ba? Correct. Oh. Ingon ana ba? So ayaw ninyo gamita ang kapitos, ang kawadon ug kapobrehon as an excuse para makabot ninyo ang dapat ninyong kabuton. Kaputo. Ingon ana lang na. 'Di ba? So I hope na nakahatag ta og mga ano ba, mga Realizations or wisdom or unan. Yes, tama ka bro. Tungod ana ang ato ang kaalam gabugdo. Kay naaman diri si Naano ano, si Kuan? Bugdo Queen. Oo. Facebook. Gabugdo Queen. Makatawar ba kanina ni Big Bro kay pero minsan reklamo. Kapag Oo. moabot na siya, kita pababay na ta. Karon naagid siya. Abot niya, oh. Naminaw So, gid siya oh. So kinahanglan jud siya mo saka. Kay nakaabot man siya. O ipakita niya yung kaanyag ba og niyang mga bulawanong pamulong. Asa naman si ano, oy Pope Francis, joke lang. No. Gahulat ra ba ko sa holy water ba? O gaduna pa diri bro tay bagong igsuon nga sila Tundan og senyorita. Sus Ginoo ko kalami ba sa Tundan og senyorita. Kaya ano sila Tundan og senyorita. Tamsak Ay ganda. oo no, namre Latondan Senorita. Latundan og senyorita. Both man nga saging. Yes, Ay. ang tundan Sige, Big is Bro. katutong regular nga Bobo. ginakaon nato. Mas mubo ang senyorita pero ang senyorita is hamis. Gagmay. Oo, hamis siya. Hamis ang Then ang ang- senyorita. Kay Mas foreign ito German isa. na siya. Mo ba? Senyorita from Brazil. Senyorita de. Big Bro. Unya ang tundan is tundan. Bisaya. Oo. Katong isa akong mas ganahan katong katong lakatan. Mundo. Lakatan Katong- niya. Oo. Kanang kataas-taas ba ganahan kog taas nga sa Tindok. kuan. Tindok. Nakay kakabalo ka ng tindok o kakabalo? Kanang Tindok green nga is- saging. No. The color is like Pula. ano, Pula, purple. brown. naa siya sa mura siya di na ko ma-describe ano combination of fuchsia ug kanang ano purple. Oo. Mura ba na Tindok. katong murag Katong taas gani kayo, murag maroon ba? Murag mo na siya. Ay dili Oo. ang katong murag maron, mubo man to siya murag kanang. Dili uy, mao toy taas Wait lang, kayo, ha? mao toy tindok. Nga gahi Wala, nakalimot. kayo. Oo. O nga mao naagian mo Mo na na kaon. Murag tindok, murag Lahi mo lutuon ng pa gaya na siya. binangay. Naapoy binangay, oo. Hello, So daghan kay variety sa ano, sa saging. Matukas bukid. Naabot to'y katong gagmay gani kay nga murag sa unggoy. Nakalimot ko sa pangan ato. Brown ba ang tindok, che? Brown daw ang lagi tindok. siya. Brown ba? Ay, Murag brown. Pilipino to. Nya, kung ano. Tindok mo to siya. Pilipino, Bisaya, kay Brown. Oo. So Naatay, anyway, bro. Natay saging nga murag maroon big bro nga mura sig naa sa liso sa tunga. Nakalimot jud ko ay si pangalan at mo ba Tindok. na siya nga murag ana Murag na siya tindok kamo. po na. Uy, murag tindok. Oh. Sige, tanaw na to ang mga varieties ano ha, saging. Saging. Ato anang batbaton nun niya mga kaigsuunan. Sige, Kay karon sige, para oh. murag istoryahan na ta ni Little Bro, nakalimot na ta ba sa iyang pagpakanta hapit na ta mahuman sa tong programa. Wa mi kalimot sa imong kanta, oy. Kaya ang ato ang imong kanta ato nang pagabat-baton ha, ang mensahe sa imong kanta. Kuan ka afterwards. nang wala pa na ako nagi-practice pero bahala na. Ako ra siya Mm-mm. taga-anog kuan.
Gikanta naman siguro naman siguro ni Hello Ate Ruby Cruz, welcome sa ating programa. At syempre pa si Didi Tambayan, nandyan din. Maraming salamat Didi Tambayan ha sa iyong pag-tune in. Maraming salamat. At sa lahat ng ating mga kababayan nga naadeha na nagtanaw sa atong pagsibya both sa Facebook ug sa atong YouTube. Daghang maraming salamat po sa inyong lahat nga tanan. Bro, take it away. Sige, big bro. Sa mga nakikinig po dyan, this will be my first time singing this song. I only practiced this like 3 times yata. Hindi pa ako sa familiar, pero ganahan ko sa kanta. So, yan na big bro. Basig pwede Go. ikaw na lang mo kantaan ni big bro. Ping, Unsa man na? kamingaw sa payag. Ay, di ko kabaluan na, bro. Ikaw, Ano na? good. Bahala na lang Oo. yun. Oh, sige, go. Go ahead. Bahala na. Go ahead, Alright. over. Ay, si Mr. Belgium official is taga New Panay. New Panay ba? New Panay is... Dali lang bro ha. New Panay. Sige, big bro. Ay, we'll talk that one later on. Naghan kay kog mga amiga da sa New Panay. Di ba bro? Ilonggo. Yan. Alam ko na. Alright. Anyway bro, take it away. Sige, thank you, big bro. Bahala na si Batman dito. Hindi ko pa siya ano. Alright, here we go. Patay siya ko ano ron. Ay, kamingaw sa bayan, kanhi atong gipuy-an sa duhata kagugmaan. Wala na ang iyang kahayan, ngamidan agkanako sa gabiing tanan. Mag-unsa ako karong wala na ikaw, unsay puy-an sa payagta, gibiyaan mo naman. Asa ko na ikaw pangitaan, karong hain ka o pinangga ko. Hindi ko kabalo. Mag-unsa ako karong wala na ikaw, unsay puy-an sa payagta, gibiyaan mo naman. Asa ko na ikaw pangitaan, karong hain na o pinangga ko. Kamingaw sa wow, naitawid din. First time, but I really like that song, no? Kamingaw sa payag. Pero tigid Yan. ba? Mo na siya partner sa Lagkaw. Lagkaw, oo, lagkaw. Ako na practice yun og maayo para Pero ang kamingaw sa payag bro, dili
dili pareho sa lagkaw nga aduna na hitabo. Lagkaw, nahitabong kan koan, himaya. Aduna na hitabo. Magkatawa ko ni lamion. mo, big bro. Pagkanta ni mo, pa rin naman siya nasabtan ko itong gikanta Dili naman ba yun sa na ako siya LS. kinakanta gyud bro, nga no? Mm. Di yun ako na siya ginakanta. Mukanta ko og matod nila or matod mo. Pero kanang lagkaw murag gas-gas na mangug ay siya god. Mm. Siguro kapila ra na ako nakanta, mukanta ra ko kung naay mag-request. Kanta lang nga kanang dili gani gikan sa ano kasing-kasing. Pero Kasing-kasing. gikan siya sa For the tumoy. sake lang. Oo. Aso, asa gikan? Tumoy sa kasing-kasing. Alright. Anyway, bro, kanang ato pa Balik sa screen, big bro. Thank pa sa ako. Ay, wala na sa wala screen. ko sa screen de ay oo. Ayaw kong ibaligya, kaya mahalin nun niya ako. Okay, bro. Ato na silang kantahan pod og kanang ano, kanang medyo maka ano po sila makaagik-ik pod na sila ba? Sige. Alright? O imong Sige, paborito sige, nga big kanta, bro. Ay, sige, ganahan ko, ana. Oo, paborito ni Nemo. Sige. Ladies and gentlemen, A-Basics favorite. Budbud og bibingka. Crashed into a pet shop. Ayan. Ayan ha. Ako rin iping akong gusto. Kadako sa imong bibingka, inday di ka ba maalkansi? Ang buakals gayong bukara, nagtisngi ngagngisi. Gibutangan pagkajod og pasas, sa tunga sa ijang liki. Bisag tag-20 daghan yung muapas, kay talagsaon ang iyang kalami. Inday, ayaw ako og pakataw ah. Special ka ng imong bibingka, mas lami kiring ako ah. Iwan imong bibingka, ani asay akong budbud. Ang lami ko no halatan di ah, tan-awon tagkinsay hawod. Sa lami di ka jud magmahay, ning budbud bisag walay kamay. Dili lata husto jud ang kagahi, bisag iligwat di jud mabali. Inay, ayaw ako og pakataw ah. Special ka ng imong bibingka, mas lami kining ako ah. Tilawan kong imong bibingka, kun husto pa kinis timpla. Dunay uban bag ulang itsura, kun simuhuton panos pa. Apan kiring budbud kong tinda, perning bag uog init pa. Dili uga ang putos tan-awa, daghang naibog kay perting sinawa. Ayan. Budbud og bibingka, kitag paninda, ako budbud imo bibingka. Dili kita magpinuhalay, dili sa kita mag-away. Ayaw lang tay inday kahadlok, kung atong tindin di mahurot. Ato inya kini nga kurambuson, kitang duhaon nya magkaon-kaon. Inday, ayaw ako og pakataw ah. Special ka ng imong bibingka, mas lami kiring ako ah. Inay, ayaw ako og pakataw ah. Kung espesyal ka ng imong bibingka, mas lami kiring ako ah. Oh yeah. Ayan na, doon na pa isa ha, para po makamata mo diha mga nakatulog na. Oo. Adto tas amateur hour kay murag daghan jud maka relate aning amateur hour ba usan ako og si A-Basic akong little bro. May mga amateurista man yun eh. Amateur hour ha. Okay, para po sa inyong tanan, especially sa mga mangantahay nga bisag buntagay basta makadaog lang. Hala, sige. Nag-ilugay kami sa audition, amateur hour singing competition. Kontistan wala gayoy pilion, kay bisano giyamag pagantahon. Amateur hour among giapilan, ika-32 ako nga kontistan.
Babay lalaki, bata ug tiguwang, ilang ipaapil basta mukanta lang. Usa duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, pulos na baktingan. Kay ilang kanta, pulos lang sinugdanan. Wala basahin kung saan paghuman. Dihay batanon, gi-practice ang kanta. Kay boses ngayabag at title ra. Aron dili yun siya makalimot sa mga palad niya. Gisuwat ang litra og sa dihang siya gitawag na. Sa nervyos ang nawong perting los para. Busa ang kanta usab mi kurba. O tingog niya murag tingog sa baka. Ang tudak at lawon, buntag na langin bawon. Ang siging hondes nagpadayon. Kung kinsay mo daog, wala na'y nasayot. Kay ang mga judges nakatulog. Dihay babae, misayaw-sayaw pa. May boses gaya pagmurag buak nga lata. Aron dili, yun siya ipagtingan kal. Day, ganahan pa. Unsaonan, duna may diferensya. Katong babae di ay perting bungola. Nasintonado hasta ang gitara. Ang mga tao nagsigig pangatawa. Ang tud na kadlawon, buntag na lang intawon. Ang siging kontes nagpadayon. Kung ginsay mo daog, wala na'y masayon. Kay ang mga judges nakatulog. Wala damha, may hubog nga misaka. Niilag sa microphone kay mukanta daw siya. Sa entablado siya nasarasay. Hangtod nadasmagan ang gitarista. Gitarista, kabihan nga suko gilampusan ang hubog sa iyang gitara. Nag-alibwag kami og panagan. Daghang nangahulog ug nangapiang. Amateur hour, perting gubuta. Ang premyo usab na tabla. Nanapoy nakialam. Anyway, mauna mga kaigsuonan ha, ang atong kantang Amateur Hour, Budbud og Bibingka. Little bro. Oo. Daghang salamat Carl Kyron sa iyong imong palakpak diha, sa mga nagpalakpak diha. Daghan kayong salamat ha. O Yes. nakarelate pa mo sa Budbud og Bibingka? Oo. Ingon ni Unahon Pamilya nato. sa muka sa kanto. Ay, nako. Carl, kay numdum kas Budbud og Bibingka. Che, kay numdum ko sa Bibingka ni na kinang azon ba to, che? Atong dito Silingan. dapit sa baba, che ba? Nga lami kayang bibingka, che, nga rice bibingka. Nga kanang paghimog bibingka, bro. Kabalo ba ka mohimog bibingka? Nakatinda mo yung na sa una? Nami silingan kabuhat. Na sila ikuan lutoanan, na sila hulmahan. Rice cake man na siya, di ba? Oo. Tapos ilang style kabutangan nila palaman sa tunga. Nakalimot ko sa gibutang sa napalaman, oy. Tapos ang Alam mo uban sa inyo, po, anay bro, palaman? ngano man ang mga bibingka, bro, nga nailiki nga pagtung man sa taas. Brown ang sa taas ba? Taas sa Kaya liki. para ang kuan, para maluto siya, i-absorb ang init sa Ang question is, nganong naman sa taas ang liki? Ay, not sa taas ang brown. Nga ang kalayo dito mas ilalom, diba? So, ay wala ko kabalo big bro. Please explain. Kay ang uban man good, maghimo sila og kanang bibingka, bro. Ang buhaton nila, syempre palutuon sa nila, no. So ang heat gikan sa ilalom. So mo kat pataas, so maluto niya ang bibingka. Para gwapo ang bibingka lutuon, ang buhaton nila karon, butangan nila og kanang murag sin ba na yero? Sin. Oo, sin. Sa taas. Kanang marag atop. Oo. Oo. Tapos butangan nila og kanang butangan nila karon og kanang baga. So mo Gets nang ni mo? ibabaw, mo brown. Oo, mao nang mo brown ang babaw. Kay bagahan nila sa taas. So karon ang heat mo padulong sa baba. Do ang heat man good guys kay mas gaan man na, dapat mo cut man na siya mo cut, di ba? Unsaon ni pag-cut karon nga covered man siya. So dito siya mo stay sa ilalom mo nang masunog Ilalom. niya ang Magstay bibingka.
Ibabaw. Mauna karon ang bibingka mahimong Pinay bibingka. Right Brown. kay ka big bro. Oh, imo na ning award. Ingon na mapaghimo ang bibingka. Ingon na Ngano na kayo paghimo. kay kinami silingan wala kay ko kabantean na. Dili ko observant pag mga ingon ana. Di ka magbuki- observe. Mo-observe Di ka ako mag- pag siguro ako na ang kuan, ako na ang Ingon na paghimo sa bibingka kanang rice cake. Oo, sa atos probinsya. Unya si MBO, si Mr. Belgium official nakahinumdom siya nga kung gikan mis syudad mo pauli mis amo ang lugar or vice versa. Nami maagian nga tagahimog bibingka bro nga haskang lami. Napoy bibingka bro nga dili siya pagtong ang unsay tawag ana ang ngabil. Pagtong kanang parang kanang sunog. Kanang murag sunog ba? Oo. Nay mga Kanang brown bibingka na kay nga siya. nga mura lang siya og steamed. Oo. Kanang humok Muliki lang. gyapon siya pero Pero dili puti. siya brown. Kaya man na siya gibutang og baga sa sa aping. Akong ganahan nga bibingka kanang maluto na siya. Mura siya kuan, mura siya mamon. Oo, mao toy bibingka murag Mao to- steam yata na siya if I'm not mistaken ha. Steam gyapon ba? Murag steam. Napoy dili steam pero kadaghanan na. Ami, correct me if I'm wrong ha, na mga steamed bibingka. Mm. Pero how about atong balanghoy nga steam food siya nakatilaw na kana? Puto ba to? Puto bibingka Puto. diba? Oh, Ah, puto bibingka. Oo, atong Ako balanghoy nga puto. iya o kana. Lami na siya nabutang Oo. dag murag bukayo sa tunga. Yes, Babaw. oo. Oo, lami na siya Mm. kanang kuan na. Mao na siya Pinakagusto na pagkaon na sa mga kapobrehon, di ba? O magsige Oo. kag kaon og ingon ana, masumhan mo pagka mangita pag kag Imagine, mo na perminti mo Mo na kaonon kana. every day. Sige. Big bro sa kapobrehon mo gud nato no sa kanang kaagi. Well, mo may pagkaon nimo so maana da po ka din kana ganing binangkal. Kabalo mo kung binangkal, di ba? Ingon ni Carl Binangkal? Kyron ba alupi. Bibingka daw Alu. murag morning. Ingon Morning. ni Cher. Munay. Maunay. Ah, Morning ano ko ha? Muning gyud, muning bitaw. Ingon. Abi na kog morning. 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 Murag morning. Morning. Ingon. Ingon siya, alupi. May mga terminologies na ginagamit nato. If, because we live in different geographical locations, so lahi-lahi atong tawag. Katulad kay bro, ang tawag nato sa usaka, atong naisgutan before, katong Bagumbayan. 'Di ba ang tawag nila na siya ko kaingon ni sila burikat, ha? Ano mo burikat ng Bagumbayan? Pero kung imuhag yung imuhag yung estudyuhan ba, imuhang obserbahan nganong gitawag nila burikat. Oo. It's because of the liki. Sa tunga. Oo. Mao na itawag nilang burikat. Oo. Mm. Pero Kunay- sa puto, Sige, big bro. Sige. sa puto nga balanghoy, Mas oo. ganahan ko ano. Ang puto nga balanghoy takes long to process it. Mm. Kay una magkudkod ka, Kudkod kudkuron pa ka. nimo. Kaguron. Mm. Kudkod is different. Kudkod is when you Kanang kudkod, ano man ang kudkod, you anaon? grate the lubi. No. Ha? Wait When lang. you grate the lubi is kudkod. Yes. Oo. But when you grate the cassava, banggod. Guess ni mo? Oh, kabalo Oo. kasabot ko sa mo pasabot. Sa amo. Kaya di man ka maingon og pagbanggod ragod og pagbangod og lubi. Kagod sa Banggod mo is ha? tungod sa gamit, murag bitog sa English nga, usay ang noun himo nag verb. Oo. So ang kaguran, ang tawag na mo pagkagod naglubi. So mo nang among term pod kagod. Instead Oh, tama of- na siya. Tagod og Tama. lubi. Pero dili ka maingon pagbanggod og lubi. Oo, kay kuan Banggod man. is you grate the cassava. So ang banggod is for the cassava, for the kamote, and for the karlang. Oo. Kalimot pa ko Carlang. Unsa kay tong Carlang oy? Kadtong daghay unod nga gabi. Lutya na sa mga lutya. Lutya ingon nila. Lutya. Oo. Oh, lutya sa amo. Lubi is kagod, yes. Di ba yo? Di man ka maingon pagbanggod og lubi. Oh yes, Oo nga, no? tama. Tama, Agree si yo. Balanghoy is you banggod. Banggodize the balanghoy, not kudkudize. Abi
Grabe na kung English It's tinuod. Visayan English. Oo. So that's it. Ang procedure bro sa paggawa ng putong balanghoy is a very long process. Kay Tama. good magbanggod ka, pag umani mo banggod bro, imuha man ng pugan. Mm. Oo. Imuhang tanggalon ang flour, ang water. Ang water content sa kanang imong gibanggod na ay flour na siya kung imo na siya paughon. Mama na may Pagka- mong cornstarch, 'di ba? Yes, oo. Pagkahuman ana bro, imuha pa ng kusi-kusion. Oo. Kasi Imuha pa uno ng kanang pugan. human na kag puga. Imo siya Kasi kana kasi on murag kanang ikalat-kalat nimo siya. O ikalat Pagana. nimo siya ba? Spread nimo siya para Oo, tama. mag-evaporate pa tong remaining Mm. water. Tapos medyo kung dried na siya, that's the time nga imuha na siyang butangan og mga timpla-timplahan na nimo. Kay dili nimo siya butangan, dili nimo siya pwede butangan og asukal nga kanang wet pa siya. Otherwise, ang asukal bro, Mabasa. mag-ano Water. siya, Malanay. ma-separate siya sa malanay siya, ma-separate siya sa imuhang balanghoy. Mm. So wala na siya lasa. So dapat imong i-dry up sa. So pag ma-dry up na nimo gamay, that's the time butangan nimo siya og mga sagol. Mm. Tapos nasagulan na nimo karon, kompleto na and everything. Diha na ka magsugod og steam. Steam man na siya. 'Di ba atong ginagamit sa bukid-bukid kay very creative ra ba ta, resourceful kumbaga. Mm. Bagol. Bagol. oo, Coconut, bagol. 'di ba? Coconut shell. Atong gamiton to steam. I-steam na to ang balanghoy. Mao na siya karon ang puto balanghoy. And then if you think nga luto na imuhang putong balanghoy, that's the time but nga nimo karon og bukayo. Kayo, Mm. oo. Kabalo ko mabotog mo kayo, big bro? Oo. Hawod kay Lam- muhimo ng bukayo. Tama no nagbuhat man ikag suman atong ba. Mm-mm. Nakalimot ko. Tama, oo. Ibutan ko sa So Parang kanang question, mga nakalimot ko, sorry. grabe ng mga ingon ana bro, Ah. daghan kong nabalaan na kay ni agi ra tag kalisod oy sus Ginoo ko. Akong gusto buhaton kanang koan, cassava balls nga akong nakatanon kay mama. Bicho-bicho na, di Atong ba? pichi-pichi man na di sa Manila. Sa Pichi-pichi ba? Pichi-pichi. O kay mama yung tawag cassava balls. And then, like I said, atong ni Agi, tulo ka buok, pero lingin siya, tulo ka buok piso akong baligya ato sa school. Karon pila na na? Tagpila na. Mahal siya din eh. Is mahal na no. 10 pieces, parang 85 pesos yata. Wow. Or, tapos gamay pa jud kaayo. Mahal na gyud ay siya no. Actually 100 plus na ya. Tagpila basta pichi-pichi man na din ginapalit na mo na pag naay mga pag naay san eh. Yes. Nami team building ana bitaw kay mas barato man. Mas maayo mo yung kauno ni mga inatong pagkaon bro. Kaysa pa social. Uy, di mga mabusog. Mabusog Oo. kag pizza. Di mo ko kakawag pizza big bro kay kuan man ko kanang ambot lang there's something in pizza that I can't really eat except kung Hawaiian siya kanang naay pinya Wow. kung kaunon pinya. Social. Hindi li. Hawaiian Dili. jud. Dili Hawaiian Mm. because ang akong kwaon dito kato yung pinya. Pag sa work bitaw pag naay pa pizza, wala ang akong share kay ako rang ipanghatag. Kana ganing Social kuan. jud no. Mm-mm. Kana dili social uy. Wala Ipanghatag din ko ba? kay- Gusto ko mukaon og pinya. Pagpalit og pizza. Ha? Ano papalit mo kag pizza? Kay gusto ko og pinya. Pinya. Di na lang pinya paliton diretso no. Social lagi. Oh. Social kayo. Bitaw pinya. Si Big Bro ba mo katawa? Social. Kao ka og Bitaw ang pinya pichi- o palit og pizza. Nagamay ra kag Dali pinya lang, na okay. dito. Pero Okay. pero ang pichi-pichi today kay marag nakadumdum ko ha ang akong ambot wala naman ko kapalit na manggod. Basta marag 10 pieces ata sa mga nasa Manila. Sa mga nasa Maynila, correct me if I'm wrong ha. Parang ganun yung price niya. Parang 85 or 90 pa sa 10 peraso. Parang ganun. Pero kaning Mahal. kaning kanta ni bro, kaning kanta ni Max Urban, puto og Kanta, big bro. bibingka. Nagi ni siya puto og Sama. nanay siya underlying meaning, 'di ba?
lahi ni siya. Oo. But, Nashay ko. novelty song man gud ni siya, oo. Oo, So it depends on you kung saan nimo pag-interpret sa kanta ni ni Max Urban. Yes, if you play your mind or Kay- your head. Yes. Kay ang suman guys, kung muhimo ako ha mismo gahimo jud kog suman. So I know how to make the suman very attractive. Oo, 'di ba? Magsuman mo no. So, let's say human na pagluto ang suman. Ang buhaton ninyo para attractive kay mao man imong ginabuhat before katong paninda pa mi. Gibuhaton namo is amo na siyang pahiran bro. Amo na siyang i-dry up. Kay ang suman manggod, 'di ba? Steam man na siya. Ang suman is lutoon nimo sa process sa steam. Oo. Tapos, syempre kung steam na nimo, magbukal-bukal yun ng tubig. Sa una kay ang suman unsa man nimo pag steam. So ang mahitabo ana karon butangan nimo tubig ang kaldero. Oo, Oo. di ba? Dong nasa ilalom, maano yun, ma-expose yun sa tubig mismo. Tubig. Ang sa taas Mabuskag. ang steam So ma-absorb niya karon ng tubig. So pag hawas nimo karon sa suman, basa kay siya. So imuha gyud siyang pahiran para ma-dry up. Once na dry up na nimo ang suman, imuha na siyang pahiran karon og hiso. Hiso, Hiso. Unsa hiso? oil. Ha? Hiso oil? Oh, hiso, oil. Kanang dili na siya katong Ang hiso, lana. ang hiso is para sa buhok. Pero but na ako pasabot, pahiran nimo siya og oil. Oo. Ang oil nga nga makaon. Oo. Kanang oil nga makaon. Hiso. Oo. Hiso ri tawag na. Hiso Dili na tawag siya sa amo Dili na katong lunok ha katong giingon mo sa kuan. lahi Dili to. na siya. Ang hiso is Lahi to siya. the oil. Ang oil, pahiran nimo karon ang dahon og oil para hamis-hamis, sinaw-sinaw. Mo to'y buot pasabot ni ni Max Urban. Pero kung imo siyang i-interpret the other way around, bahala na ka. O kung kanang daghan kay vitamins imong utok, pwede na mo i-interpret that way. Bahala na sa naminaw actually. Oo. But of course, you would only know the exact interpretation if you ask the person who wrote that song, di ba? Correct. Oo. Just like kanang baso, no one would know na baso din na siya unless naingon sa nag-create anang baso. Yes. Oo. Suman Balanghoy, little bro, yes. Suman Balanghoy is one of the best sumans na gusto nako. Balanghoy gid akong ginapangita nga naa siya bukayo sa tunga. Oo, lami kayong lami. Kana jud akong gusto sa tanan nga paliton bisan kanang kontay diri na ako maadtuan di sa mas Yes. puyan banda. Mangita ako kanang puto nga balanghoy nga nay bukayo. Lahi gyud siya ang lasa no, lahi gyud Oo. ang dating ba kung naa siya bukayo sa tunga. Oo. Oh, marag perfect combination sila ang kining ka balanghoy nga puto ug bukayo. So, pag wala ang siya, Ang suman og Wala. bibingka, perfect combination. Ganon. 1 plus you and kasi unta karon. Anyway, bro. Okay, nahuman na ta suman og bibingka. Unsa pa may By the way, bro. novelty song? Nakay novelty song dra. Wala pa big bro, duha pa wala kita kay. na tulo pa to katapatong kinsa sa iya og kuan, hain na ang Oo. utlanan. By the way, shout out muna tayo saglit lang siguro sa ating big bro. Go, Si go GFF ahead. Story, of course si Pamilya Wen sa Enco, tapos si Gian Isabel 18, that is Ate Marian. And then sa Facebook nandiyan pa rin, ewan ko kung natulog na si Bugdo. Mata pa dai siya. Kay nagreklamo ra ba siya kada isa kaapas pa mi pag maabot na kay. Ang iyahang ang Nagawa bugdura man. ang mata. Ang Ambot na. anyway, ang bugdura ang mata. So bro, mo Ah. kanta pa ko adunay mga Kanta pa big bro. Yes, Oo. of course, big bro. Yeah. mga kanta diri nga gusto na akong ididikit. Marag si kuan, marag si Ididikit. Ha? Kadumdum ko ba? Ako lang i-share. Nalang ko i-share very quick. Ayaw ka mo kanta. Beth Oo. Lily ha, ayaw ka offend. This is just a joke. So dito mi kay Pops JC Entertainment. And then, nag-request sila nga kantaon ako tong You Decorated My Life. Na si Ate Beth, kaya nasayo pa sa exulti. Katong, You Decorated My Life. So, nangatawa mi tanong ko, magbuot mo mi, bisaya majud kaayo mi. Ang bisaya mag si Ate Beth Lily. Hantod na lang ni kanta ko, sigo katawa, kaya di ko ka move on. Tungod atong you decorated my life. So, you decorated my life.
ididikit. Mm. Kung imo na siya Idikit. i-interpret as Tagalog, Gipilit. ibig sabihin stick, diba? Stick, Oo. Pero mo Anyway. anyway, distinct nga characteristic sa mga Bisaya, gahi. Oo. Diba, Bet Lily? Ayan, mm-mm. Yan, Bisaya jud si Bet Lily, murag ako. Nga usahay, di mawa ang nga mawa diri wa didto. Pero aware ko nga mali. Yep, Kay yep. usaon man na nga condition naman ang dila ba. Everyone, here's sa pangandoy lang para sa inyong tanan. Kanta unta tagpas-pas-pas no? Pero kanila Big bro, katong geography on niya. If you can. makanta ko niya geography. Everyone, here's ay na lang kay makatulog. Madali lang ha. Akong utrohon guys kasi pa makatulog mo ani. Magkanina lang akong kantahon para makamata pa mo kay basig wa na tay mga kaigsuunan yang tan-aw kanato ba. Kuradang na lang. Kabalo kag kuradang bro. What was your favorite part of high school? Dili big bro sa Kuradang. Ayaw na unya ra istorya, maminos ako sa Unya kanta na. para atren ako sabot. Sige. Sige ha. Ato ning pagabat-baton unya kaning kuradang. Imuha na ni. Sayawon ka ang kuradang, ang sayaw nga kinaraan. Maoy paborito sa mga tigulang, ang nindot nga sayaw nga kuradang. Ang imong sampot, ilabyog-labyog, ang imong hawak, ikiyod-kiyod. Sigurado gayud ikaw ganahan, ang nindot nga sayaw nga kuradang. Dali uyong, dali uyang, dali tatay, dali nanay, dali manong, dali manang. Magsayaw taning sayong kuradang, sayawon ta, ang kuradang, ang sayaw nga kinaraan. Maoy paborito sa mga tigulang, ang nindot nga sayaw nga kuradang. La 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 la. Sayawon ta ang sayang kuradang. La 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 la. Sayawon ta ang sayang kuradang. Sa Mindanao, Samar ug Leyte, Bohol, Cebu, Negros Antique, ang sayang kuradang maoy ginaham, mao kinidiskos mga tigulang, mga intoy, mga inday, kadto kita hakan dakikay, mayada sarayaw may kalipayan, maupayhan sayaw nga kuradang. Kadi kamo mano-manang, kadi kamo tatay nanay, waray iba aton kini, maruyagan mo ang kuradang. La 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 la. Sayawon ta ang sayang kuradang. La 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 la. Sayawon ta ang sayang kuradang. Ayan bro, kuradang. Akong pagsabot kay igatan. Kuradang is Sayaw din na siya. it's a form of it's actually a type of dance. Usually Like ginasayaw folk ni dance? sa mga yes. Ginasayaw ni siya sa mga Bulanon, mga Cebuano during Cebuano. festivities or mga mga events. Mao ni siya isayaw bro nga ginahimo nila para na ay mo hatag og kwarta ba kanang mubundak og kwarta. Wala na ninyo na oo. Pang-entice pang-entice Oo, sa tao. tradisyon ni siya. Oo. Kaya halimbawa kanay inaikasal pasayawon nila kuradang or na birthday celebration. So imbis na ang uban ilahang ipin ang kwarta, dili nila ipin karon ibundak nila ang kwarta. Mura ba siya it's one way of kanang showing off ba nga. Mas daghan ko. Sige, mas dagang Og kwarta. padaghanay og bundak. Ang uban sinsiyo para mabukol ang musayaw. Oo. Naigo pagbuntak. Oo, pero di man ka mohatag og sinsiyo kung na event, di ba? Kay syempre, well off ko Dili. dapat
padaghanay gyud, di ba? It depends sa color, di ba? Ingon ana na siya. Mao nang ilahan ang ginaano ang kuradang. Mao nay tradisyon sa mga bulanon, sa mga waray. Pero Until ikaw, Vic, now, bro, kabalo ka mo sayaw, di ba? kabalo ko mo sayaw, oo. Ugon sa Sample kuradang. Kuradang. Oo nya na, pero di jud ko mo sayaw kung walay stage. Gusto ko na stage. Hala kita ra jud, murag nakapansin ko ba, gyud mi kat no? Wa jud maluoy nato ba? Ay wa man gud Oy. nato gi-paste pod ang ano siguro. Oh, day tama, no? Napa ba si Francis diha? Oh. Maula. Wal ning uli na Saka, to be. na. Hala Tama na nakalimot siya. po sige tag yaw-yaw diri ba? Oo. Ay nako. Ay, kuha na ko, i-wrap na ko diyan. Ako nang gipin. Ay, Ang gipin ano, mo? StreamYard link. Saka mo, be. Parang- Pasensya na Kami gyud bag. kauban. Tulo na mi ka oras diri sige ano ba? Sige yaw-yaw. Kung Nakalimot kabantay di ay, jud ko gyud mi kat-kat ba. Musaka daw to si Kuan. Kat-kat, Kung ha? makaapas si Pamilya Wen. Ay asa man si Ay. Wen, si ano karon si Carla? Kuan man, buntag man karon diri, no? Ah, Sa oo. tuas. Hapon pa sila dito ron. Tapos, Alright. Gabi idiri. So hapon sila ha. Tama. Mao pa'y pagmata nila. amot ko na ba siya duty, pero ningom siya gani nga mukat-kat siya makaapas siya. May, Kat-kat kalay ha. Si dito Kalay. siya mukanta Big Burn. Oy, Ay, nanak si yun. Jaime Proud. Mm. Oo, Jaime. Mo ni as more gyud ato ang di gyud ni siya mawa ba pag Mm. naatay Bisayang gamay ato aning little bro. Kat na, Nga, be. ano bro, humana mis budbud og bibingka. Baka tawa ra ba ko ani ni little bro kay kung nay mangon ana gani mutago siya. Oo. Di siya ka ano, di siya ka kasugakod ba, di siya ka sugakod iyang tabunan iyang naong. Bro ha, Basta sa ko kat-kat itago. diri bro ha. Kat-kat diri karon bro ha. O bro, paghisgutan nato karon ang balak. Na kay balak. Oo. Akong gi-share atong ni Agi. Pero imuha siyang i-deliver. Explain? Dili, i-deliver nimo tas tugtugan ako siya faithful love. Kuan ka nang, wait lang ha. Kasi mao man na siya, di ba? Mao man na siya uso before. Nagani contest anang balak sa radyo before. Oo. Na ako, pero Impromptu. At dili ko kabalo ng impromptu Big Bro. Oh, pero na Hugot kay na. ano? Na ako listahan din ni nga akong gi-save katong ikaduhan. Ay, katong Lel napalong. bro, imong sige, kuan. hi. Sige. Katong Oo. napalong imuhang kuan gilabtan imong kuan. Device Sige daw. diha. Dali Wait atong lang, asa atong naman to, tugtugan og faithful heart ha. Kay mao ra man nay. Mao na atong topic next time. Mao na theme, mao na ano nato, theme next time. Balak. Na din he. Banana is sweet. Ay Bisaya, English man na. Out, Bisaya na. Oo, Bisaya. Sige, Nalang sige, si go. kuan. Sige go. Dali Dali lang. Banana. Sige, sige. Ako Big Bro. tugtugan sa. Gusto ka katong kuan, katong isa, katong French or kana? Ay, katong French. Mm. Kana daw. Or kana na Pero lang. pa na ako nadunggan. Kato man akong gisend sa mo ha. I-play man Sige man. go. Sige, try daw na to, be. Dali lang Aha. ha. Dali. Atong tugtugan mga kaigsuunan og faithful love para ano ba, makahilak tagtagok. Kini to Big Go. Bro, ako i-play ka dali ha. Mani oh. Sige po. Sige, ikaw na lang play. Mani. Imo maning na-save na, di ba? Kusog ra Go. kayo. It's okay. Kana. Namuhilip lang ka. Nanay kay drama-drama. Handuman. Kana. Kana na lang Big Bro, marag kuan na siya, marag mas common. Kana. Go bro. Maulo mo inoong ko. Ayaw kaulaw. Ingon diri, banana is sweet. Ang Ayan. palaya is mapait. Apan ang gugma sa classmate, pinaagi sa kuhit-kuhit. Nadunggan ma. Ako mas mo na. Dito ko kabalo magkuan ay mag-deliver ko nga ni. Dali sa ato sa ding i-welcome ni ato igsuon kay mao gyud siya Ana. the Ana. king of balak. Ladies king and of balak. gentlemen, ang king sa balak.
Jaime. Oy, takilin mo lagi ka. Na. Ayan na. Og sa dihang nahulog Nawa siya. ug nabuklan siya. Apat ang bukol. Sige, ikaw sa... balak ta karon Hindi, ang mahuman ikaw- ha. Oo. Gikan ko sa among baryo. Gaulan, gahangin, ug nagabagyo. Ang sapa nagulbo-ulbo. Apan gilabang ko tungod kanimo. Ay, kanindot Gana? na. An ko. Mitabo na ang kangit-ngit. Apan aduna pa'y misinggit. Ayaw tabuni ang langit. Kay basin ang buwan og bituon mapiit. Og sa dihang mihayag og kalit, misidlak ang pagtuon na kong langit. Aduna di ay nipislit sa flashlight nga akong gipalit. Ganahan ko. Bro, Jaime ha. Ganahan lagi ko. Maano to balak ni. Napay isa. Okay, sige big bro. Sudo nga ang kahayag inday. Niining adlaw nga mitanag. Sa matag buntag atong iawhag. Mga tumong ug tuyo aron lang mahungkag. Ang kagustuhan nato nga muuswag sa pagpuyo sa katilingban nga puno sa kaikag. Sanglit ipagawas ang tanan mong kapasidad. Pasagdi ang ilang mga dalunggan nga mutingkag. Manghinaot na lang kita nga ugma damlag. Makahuman na sila sa pag-usab. Nice ang mga balak. Bro, ikaw na pod. Ay, dali lang. Nagka-set up pa yata si little bro. Jaime. Oh, naano ko na. Si Kuan, si Go. Jaime. Sige. Kini. Ganahan ko Go. ani. Kun Diretso. og galing kuhaon ako sa Ginoo. Pwede bang muhangyo kanimo? Anha ko ilubong sa imong batiis. Aron karon og unya, madimdim ko ang imong katamis. Agay! Asa ka? Asukal, baw. Ba? Ang gugma sa tao sama sa bulak. Sa huyuhoy, giduyan-duyan. Adlawng tanan, bisbisan, tumang pagbati. Sama sa bulak, ang kahamot, way paglubad. Baw. Ako na po. Lisod man ang kinabuhi karon. Ayaw pawala sa paglaom. Moabot ra gihapon ang panahon. Kalampusan imong maangkon. Hinumdumi mga igsuon. Dili makita ang sidlak sa usa ka bituon. Kung dili moabot ang kagabhion. Nindot Kanindot lagi ba? na ay. Ang kahilak ko Ganahan dyan ko aning ko. palwa. Napa ka? Napa ko. Go. Bro, May, singit lang bro ha. Oo. May sundang kong taas. Aba. Tupong sa akong lawas. Wala pagani nako ikatikpas. May dugo na nga miagas. Nga miagas. Ay mo ba ni mo pod? Dili. Lahi pod. Siyempre, ang rhyme ba? May awas. Oo. Misidlit. Ako nagani ang gibinuangan. Ako pa jud ang gibiyaan. Ako gihapon ang dautan. Ako na ang naghatag og kwarta. Gikalasan pa niya akos gugma. Ako na gyud ay ang tanga. Ako na gani siya gipasaylo.
Pero iya gyapon kong gibaylo. Ako na gyud ang tonto. Ako Kaluoy na po. bao. Hi. Jaime, meron Kani ka si ba Jaime, dyan? daghan jud kay ni ba? Usag yun ni ka batya ang dalaaning balak. Balak ko. Balak nung pulong. Balak nung Balak. pulong. Naka bro? Nakamute ka. Mataas. Ako? Ako ba? Ay, si Jaime? Hindi si Jaime. Go. Ako na ba? Oo. Ako raning na-memorize big bro, bata pa ko. Mataas. Ay, hindi. Hoy, babae. Be careful sa imong body. Baka magkaroon ka ng baby na walang daddy. ako naman doon, bata pa ko. Di ko kalimot, ana. Oo. Diba? Hoy, babae. Ako yung balik. Napaisa. Mataas man ang langit. Ug mababa man ang lupa. Pag ikay hindi ko nakikita, ako'y laging lumuluha. Ganon. Tagalog lang siya. Unsa pa man imo diha, big bro, be? Napa ko dire. Hmm. Ugmao ka na ang usa sa atong kalahian. Kalahian nga maoy nagpalig-on sa atong panag-uban. Sa atong kasuod, abi na kog kitang duha muhangtod. Oh. Apan miabot ang panahon. Okay. Panahon nga bisan kanusa, wala nako damha. Panahon nga maoy hinungdan, nga ako hingpit nimong gikalimtan. Iring. Oh. Nalagi nito bag imo big bro. Ha? Na itubag ako wala lagi. Kani, iro na santa. Sige, ero na start. Giahak mo na oy. Pisko. Carla, baka gusto nimo dito umakyat. Kaya yun. Oo. Aw ba ni BNDB? Kana na sa mga Ay, nasa May. August. Little bro, kat-kat lang ko diri ba para Nawa, ba? man siya. Sadya ta ba Si- kay pangit daw yung Oh, si- connection. Sipo. Nako, basig yan na. I-refresh, Jaime. Si Kwan. Ay, shout out muna kay Golden Heart of London. Hello there. Hello, sa mga Golden co-host. Heart. Hello, Julia. Brenda M. Swanson. Gabalak yun mi guwaps, ha? Hi, Brenda. Hello there. Napa ko big bro ha. Oh, Sige, go. napa kay mo diha. Yes. Matago ko man ang... Ay, ma'am siguro mo Kangit-ngit. Pareha ba Oo. siguro tag nakita? Oo. Amo na ni siguro eh. Go. Gusto pa man mo diha. Kini, go. unsa nako pagdayon kung karon na... Ay, murag mo naman siguro nang gibasa ganiha. Tama ba? Ha? No man Nabasa nakaning ko ko. Oo. Nabasa na nimo no. Oo. Mm-mm. Wala na ko. Pagkasipa sa init, hapdos kaayo sa panit, ang nawong nagpingit-pingit, murag nakakaon og pait. Oh. Sa dihang uwan mi bundak og kalit, dali-dali nga mipasilong didto sa dapit. Sa dakong kahoy nga ginganlan og dakit, payong nga gihimo na lang unta og dughit. Karon dako na kaayo siya og gamit. Mm. Ubo, sipon, hilanat ang nasakmit. Busa inom dayon ug aspilit. Giahak mo na. Unya kaon daghang pansit og pinakbit og dili gani binignit para dili madugay ang sakit ug aron mamaayo sa hingpit. Ay, gwapo pagkahimo ba? Ganahan ko. Para dayon mo sidlit. I can't take that. Unsa man no? Binignit. Binignit ra di ito. Super Friends and the City, hello. Hi, Super Welcome to our Friends. program. Thank you very much. Yeah.
Bro, Jaime. Kini. Diri na siya sa baba. Nahadlok man na siya mo balak. Yo, ikaw, yo, kat yo. Kung na kay mga balak diha yo, bagikan sa to ang balaang lungsod. Sige, bro. Ala, naglibog naman ko ani, oy. Kaman akong basahon ani. Kadaghan ba di ani? Kini. Ang gugma sa tao sa... Ay, maraguma na ka ani, no? Ang gugma sa tao sama sa bulak. Kaya mo Ha? na nabasa. Oh, humana na siya. Ano siya? Alo, uy. Bright kay ka, dagang kay nakita. Nanay ni Daog, mga kaigsuunan. Ay, kini. Wala rin mo na nabasa. Lisod mahigugma, lisod magpangga, lisod masakitan, lisod magsalig, lisod magbag-o. Pero ang lisod sa tanan, kanang mag-texta, unya dili ta replyan. Sakit jud sa dughan ba? Ganahan ko, ani. Nice. Miabot na ang kabuntagon, pero gibati paghihapon og katulgon. Mga mata pilit nga bukahon, kay aduna pay daghan nga trabahoon. Malisod man ang panginabuhi karon, kinahanglan makayod aron magmalampuson. Tanang trabaho nga may sweldo-unon, dawaton buhaton ug sapupuhon. Pobre og lisod ang pagpuyo, pero utngon bahala ang sudan, puro utanon. Ang importante kita umyanon, maabot na ang pagka masubwakon. Kining klase sa kinabuhi dili angay taguon, maayo pang ipanugilon aron mahimong inspirasyon sa mga tao nga masulubon. Nice. Wow. Kugi. Kuhay ba nila eh? Kugi ang title. Kugi? Oo, Ano lang Kugi. kita ito mo ha? Ako kabisaron sa rin. Okay, kini. Nagdamgo ko kagabi. Break na daw mi. Grabe, jud na kong hilaka. Pagmata nako, kalit kong nikatawa. Kalimot ko, wala man ni ko uyab. Giapan. Naghilak-hilak pa, wala ni kay uyab. Nabuang na ang title, ana. Nabuang na. Kini. Ay, Tagalog man yun. Kanang Bisaya. Pagka masulubon sa akong kagahapon, sama sa nawad-an na sa paglaom. Apan miabot ka ug kanako miunong, gihatagan mo ako og kahulugan, nga ang kinabuhi ko nga karon pagka matahom. Masulubon. Bow. Oh. Oh. Nindot yung nakuha. Okay, kini. Big bro ha, kini. Oo. Sakat tong nagkailata, nakaingon ko sa akong kaugalingon. Nga kanindot unta kung ikaw akong maangkon. Ay, kanahan ko ani. Ako usbon ha. Sakat tong nagkailata, nakaingon ko sa akong kaugalingon. Nga kanindot unta kung ikaw akong maangkon. Ay, ganahan ko Nice. ani. Ako na-save. Ayaw pagdahom nga matagamtaman nimo pagbalik, kung unsa ang kaayo nga imo nahatag sa uban. Kay dili tanan tawo adoy nay kasing-kasing nga sama sa imuha. Kisduman ang kabuntagon, padayon gihapon kitang magmalipayon. Ato gihapong tagamtamon ang kabugnaw sa panahon. Bangon kamo mga higala ug igsuon, huyatid, sayaw, lukso ug pahiyom. Basin unya matagamtam na ang kainiton ni haroing adlaw aron kita panington. Pero una ang tanan angay kita nga mamalandong, pasalamatan ta ang amahang
makagagahom. Kay gitagaan na pud kita niya ug laing adlaw nga matahom. Ato kining gamiton sa matarong ug mahalon. Kay kining kinasing-kasing gihatag sa labawng makagagahom. Kabuntagon. Kining kasubo og kalipay mo na nabasa. Sige nga. Ay, di ko na mainom, di na ako mainom. Kasubo og kalipay. Amor Usa ba na pa? pud kaadlaw ang milabay. Puno sa kasubo og kalipay. Kasubo tungod kay may mga paymahay. Pagmahay day, pagmahay kay naputol ang kalipay. Kalipay nga gisaulong pinaagi sa pagtagay. Tagay samtang nagsinayaway. Nagsinayaway kay may dakong hikay. O sa hikay? Ano? Celebration. Hikay. Tama. Maghikay na tama. Maragana pa hikay Oo. nagpanihapon. Tama day. Kalimot naman ko eh. Kadagan ba di ay? Sige, ikaw na po big Kataas sa akong panlantaw. Abot sa lugar nga awaaw. Huna nako naglatagaw. Nagatubang sa kadagatan nga naghanduraw. Gibati ako ug kamingaw. Mga apuhan dili nagayod mahimong magpatinaw, patimaw. Kay sila dugay na nga mipanaw. Dili gayod nako ikauwaw. Pag-amuma sa ginikanang nagdako ko nga uhaw. Apan salamat sa mga tao. Gugma ilang gihatag kanako miapaw. Busa ang pasalamat nako dili mapuhaw. Hangtod sa tumoy sa bangaw. Kamingaw. Kamingaw, okay. Kini ganahan ko ani, asing ganahan ko ani. Ani. Bahalag saging basta labing. Bahalag mais basta ang ngisi tamis. Kaysa humay unya magsigig away. Bahalag magkaon og dukot basta di lang gubot. Bahalag magsudan og ginamos basta gugma timos. Magunsa og adobo kung perming galagubo. Bahalag magkaon og kamunggay basta nagkahigugmaay. Ang motoo pasmo. Kana. That's nice. Nice. Oo. Mag-compile ragutane, bro, di ba, no? Oo, atong ka ano. Kana. Nice kay siya ba, di ba? I mean, Oo. balak siya pero aduna kitay makutlo. Mm. Di ba? Nga bagamit nato sa to ang pang-adlaw-adlaw nga panginabuhi. Kini big bro ganahan ka niyo. Isa po ni. Mhm. Kung biyaan ka sa imong uyab, yaw pagpugni ug kon siya mo balik. Gakusa siya og hunghungi. Lami na kaayo ko no. Saon taman, dilit naman ko imo. Kanahan ko ani. Us muna ko. Kung makatawa lang ko. Kung gibiyaan ka sa imong uyab, yaw pagpugni ug kon siya mo balik, gakusa siya og hunghungi. Lami na kaayo ko no. Saon Ay. taman, dili man ko imo. Og little bro, Oh. ni ana si Carla. Nga atong higala. Ah? Usa Pasak ka ko na. gwapa Mm. nga Bisaya. Og kabalo mo kanta. Ah. Dili lang kabalo mo kanta. Og siya tsada. Ah. Uli na ko inaninidaog. Nakatawa si Carla. Di ba, Carla? Hello, ladies and gentlemen. I-welcome nato ang atong igsuon nga gwapa gikan sa United States of America. Kay siya
muapil ka nato sa atong mga balaknon nga mga pamulong nining gabi una sa Biyernes. Carl, welcome sa atong programa ug daghan kayong salamat ha sa imuhang pagkatkat diri sa atong balay, ang balay sa Putyukan. Kumusta, Carl? Murag ano? Carl, di ka na, ay, muted Kay, di ka na mo madunggan, Kay. Ikaw na imong mic. Mic, sorry. Ayan. Yan. Hello everyone. Oh, naang bata diri sa. Nanawag, gusto sa mo apil. Nagbalak na siguro. So kakanot ko naghilak naman kay nagmata. Dok na. Okay lang. Balak. Nice kayo, no? Naka. Na yun na ning nakuan sa akong handumanan. Wala Sige, pa na. sige, padayon. Go. Nakita ko na ganyan na. Sige. Sa akong handumanan by Jane Claire D. Escala. Kining balaka, akong ihalad kanimo. Kaya ang akong dughan, wa ko kasabot kung giunsa nimo. Pagkanin daw. Basta ikaw. Nagkuhan. Yan si baby. Yeah! Apil. Ganahan Go, siya, Kay. go, mami. Go. Nag-cheer na siya. Basta ikaw mo tanaw sa akong pagduaw. Ang imong pahiyong murag bituon sa akong pananaw. Hayag kaayong murag adlaw. Imong gihayagan akong mangitngit nga dalan sa imong mata nga murag bulawan. Ang imong tingog murag huni sa akong dunggan. Tanan nimong gipamulong nipahupay sa akong dughan. Lami kaayo paminawon murag awit sa kadlaw. Sa imong pagtan-aw ako namugnaw. Akong tuhod nangurog murag di na makabarog. Sa imong pagduol ako nahasol. Yes. Gidoko in taon ako kay naulaw. Pero naulaw yun ko. Pero sa imong pagnakaw ako nang hupaw. Sa imong paglayo ako nasubo. Sa akong mga mata, luha mitulo. Kanusa ka ikaw maako, pero akong dughan, mahupay sa imong gugmang tiunay. Ug sa imong dughan, ako mopahulay. Sa mga adlaw nga ako gilaay. Lapit na gid man. Apan ako gadamgo lang, ug sa akong damgo ikaw lang tanan. Apan kung kita gayud ang magkauban sa kahitasan, akong pasalamatan. Ganahan ko kay ngano. Naay ano ba? Naay back up cheerer. Oo. Yeah! Hello, baby. Yeah, bonel. Di magsaba. Karon ang adlaw sa mga nanay. Nagpadako, nag-aruga, nato kanunay. Unsay atong ikahatag, aron siya malipay. Halok o gakos, nga tamis pa sa kalamay. Kitang mga anak, walay ikabayad. Sa iyang mga pag-antos, hangtod kita nagkaedad. Moabot ang panahon, kita mamahimong ginikanan. Iyang kasakit ug kahago, atong matagamtaman. Kalipay ni nanay, di lang sa Mother's Day, kundi kada adlaw nga nagbinuotan ta pirmi. Paray gakos-gakos ug simhot-simhot, maoy gikinahanglan sa dughan niyang naghuot. Ug kung tigulang nagyud si nanay, iyang allowance ihatag yud kanunay. Kung magpasagda, ayaw sab kasabi, sa iyang mga gusto, patuyangi. O kung si nanay medyo dunay pagkaluuran, pasagdi ang iyang gusto matuman. O kung siya giango-ango na, diha gyud masukod kung tinuod ba ang atong kugma. Baw, nanay. Ganahan ko ato. Karoon na Indutan pong ka, mama. wala lang ko kapaminaw. Okay, ni mo po rin ako Katay. Yan eh.
Abi Go. kay maot, dili na pwede maghugot. Ayaw pagbuot, may mansag inyong dughan, ray kamao maghuot. Hello, Afghan Hugot na siya, Minute. big bro. Welcome sa ating programa, ha. Pasensya ka na, nagbi-British kami ngayon. Ayan. Si, Hoy, gwapa, basi gusto mo ka mo balak da Brenda ba? Balak Oo, nun, Robin basi siya. Basi gusto ka mo saka. Gwaps Carl, napaka? Kamusta? Kasapa kami din. Yung baby kay gusto Ay. lagi mo apil. Ania intawon nagyaka sa salug. Samtang sa gawas nagulan nagdalugdug. Walay mahimo kundi magpaabot. Dinhi sa tugnaw uhog ug huot nga airport. Tanan halos flight na delay na cancel. Mga empleyado sa airline lami hutdon og pusil. Apan wa sila'y sala kay panahon nagdaot. Pasensyan kung intawon, hapit na mahurot. Lami unta ikaon, lami palit og kape. Apan pita ka kuway sulod, kundi 20. Pagkaon sa airport, pwerte gayong mahala. Di malas gyud ako, kay pobre, walay kwarta. Way lain lingaw, niya nagsulat og balak. Aron di laayon sa eroplano, paghulat. Maayo na lang diri sa airport daghan o guwapa. Pawala sa kalaay, vitamin sa mata. Naglagot na gyud ko, di na kapugngan. Piloto og stewardess, pitlokon ko silang tanan. Pasayloan na lang ko, dinhi na lang ko kutob. Kay ako mubarog, tiil ko mibikog. Daghan kay mga balak nun nga mga Bisaya, no? Sa mga mga kaigalaan natin diyan ng mga Tagalog, balak is poem ni siya, 'di ba? Poem, yeah, poem. Poem, oh yeah, poem. Mm. Alright, bro, unsa pa? Aduna ka pa ba? Ikaw, big bro. Nako din eh, pero wait lang ha. Kanang mga Kini. So, kini ang title ni Buntag. Sud-unga, ay, marag kuman mo siguro no? Sud-unga ang kahayag, niining adlaw nga midanag. Sa matag buntag, atong iawhag, mga tumong og tuyo, aron ilang matugkad. Ang kagustuhan nato, nga maongoy muuswag, sa pagpuyo, sa katilingban, laluma po nga puno sa kaikag, sanglit ipagawas ang tanan mong kapasidad. Pasagdi ang ilang mga dalunggan. Nga motingkag, manghinaot na lang kita, nga ugma damlag, makahuna-una sila sa pag-usab. Ay, nindot. Marag about sa kuan ni eh. flashlight. Ha? Oo. Oh, no, nabasa na ni Big Bro gani ha. Samo. Kataon na ng flashlight. nice Nindot kay mo na to. Carl. Nindot gani. oo. Feel kayo. Inday, naday balak si Brenda tong basahon. Inday, ay shout out sa ating little bro na sa ating bros na si J Tollets 23 at saka si Zenki Adahar. Zenki Adahar. Hello, Pasensya na kayo, brothers. nagbi-British kami. Inday, ayaw gyud ko tintala. Kay di ko mo patol, nimo ayaw katingala. Kay kining kasing-kasing ko, hiniktan, sa gwapo kong uyab nga buutan. Inday, ayaw ko pakita. Ni anang hamis og puti nimong paa. Kay basin ako makalimot sa imong kagwapa ug kahumot. Inday, ayaw ko tutuki. Kay mahagit akong pagkalalaki. Kung ako mahinayak, di ka makadepensa. Kay init ug lami kining akong romansa. Inday, ako manamilit. Kay basing gugma ko nimo mo pilit. Kay basin kitang duha, unya magbasol. Sa gugmang ginadili, kita mipatol. Inday, ayaw paghilak. Ayaw hawiri akong hawak. Kalimti na lang
atong mga kagahapon. Nakikita lang ko nimo aron ikaw pasayloon. Inday ayaw paglaom. Kay nahibalon ako, ikaw bakakon. Wala kay lain nga basulon, kundi ang imong pagka malimbungon. Malimbungon, bao. Wow. Mana ni Ay. Ikaw kay. lisod mahigugma, lisod magpangga. Lisod masakitan, lisod magsalit. Lisod magbag-o, pero ang lisod sa tanan, kanang mag-text ta, unya dili ta replyan. Sakit gud sa dugan ba? Amo na akong gibasa niya. Ay, naman din. Nakarelate. Oh, pero okay, pero ganahan ko balikon kay nakarelate ko. Ganahan ko ano. Maurot naman ninyo tanan. Wala dagan. Ano, dagan pa na siya. Naog na ko. Mo, ang atong Kini- buhaton na ni, mag-compile tani karon. Mm. Oo. Gani, oh. Sa kinapa big bro. Sa oras nga gusto ko mo pahiyom. Usara ang kanunay nako nga buhaton. Mga mata nako piyungon. Ikaw ako huna-unaon ug pagahandumon. Kagilok. Mahuman na yun na to ang oras basta mga balak. Di ba? Oh, Nice oo, man. actually. Kay parte ra ba na I don't know ha. Kay ka na sa inyo ha dito kay sa inyo ha dapita na bay balak sa radyo before. Madunggan ba ninyo ni siya nga ano program, bro? Yes, naabig bro. Na Kana ano? siya nga music, kana nga music, pero there's one thing na ginapangita nako. Kasi 'di ba, apart sa balak, karon nung katong katawa nga kanang katawa nga morbito gulay ka man na. Tapos Oo. parang ginapangita nako, di na ko siya makita. Pangita ara good, bro. Ako Di sa gani makita. O gani na masakitan ka kay pangita bisag taon yun. Ruth Pero ako- Crisostomo, thank you. Paningkamutan ako na big bro kay di ko kalimot ana nga pag andar ba to sa radyo kanang katawa nga murag bitog Oo, sa gani. V8 raman na siya di ba nga Oo. murag katawa nga. Yeah. Ano siya? Padayon Wala na pud siya siya. katapusan ba? Oo. Nang Ang Malinaw malinaw ara ko na siya, bro. Mga drama sa radyo. Kanang magmurag yung kitang gila-kila. Ay, Handumanan. Ikaw ra good, bro? Lalaking yung version na. Ah. Handumanan. Atong tarungan. Joke lang. Dapat na yung echo konti. Dapat na yung echo para langit ka na. Kini. Handumanan sa usa ka awit. Ganon. Kaya naman ay ko, mag-prolong gamay. Pero Tara si na Big kay Bro uwi. kabala na. Uli na ta kay nanay ni Daog. echo na nagka-echo. Ano man to sa babae? Handumanan. Ano man to yan? Sa usa ka awit. Ano? Huwag ba? Handumanan. Sa usa. Pati, oy. Way lami. Dili gilok. Bata na lang ni mga tingog. Oh. Handumanan. Ganun. Di ba naman ay? Galing. Ikaw nga, kini bebe, ang ikaw, akong- ikaw. Kini ang akong Ay, kini akong suliran. Di ba? Oo. Di ba nabot Mauna na siya? man ang kuan. Mauna man na ang kini akong suliran. Si Yubs, Doktora my love Lourdes. channel. Thank you. At meron ding Bisayang Gamay vlog. Oo nga, ay nagulat ako. Sabi ko, kay Big Bro ba to? Iba pala to, oh. Sa'yo, Oo, Bisayang eh. Gamay. Sa kanya, Mavi Bisayang Square, thank Gamay you very po. much. Yubs, my love channel. Thank you for being here. Thank you. Yung tatay ko nanonood. Hello, Papa. Good morning. Ano mo, Papa? Imo, Naminaw Papa? daw siya. Oo. Oh. Hello, sir. Pa. Hello po. Koan. Tapos, di pa dayon tanong. Alright. Niliwat Koan ko yung music. sa amahan daw. Nagliwat sa koan. Galigwat. Pusilon ta karon. Ayok sa pa. Uy. Murag silian ba? Pusilon ta karon. Pusilon ta karon. Pinasidlit. Mm-mm. Asa na? Asa naman tong koan? Ikaw nga, Big Bro, katong. Handumanan sa usa ka awit. Magtinuod. Katong mo na imo nakita nga kawan, no? Katong may kayo nga bat angat lalaki. Si Danilo. Oo.
Wala, taga inyo ra ba ni Kay? Di ay? Oo, si Danilo. Daghan mo mga talented nga Bisaya. Hawod kayo ba? Grabe. Duman. Grabe kayo siya mo. Siya na, one-man show siya. Iyahatanan. Oo, kabalo siya mo change sa iyang boses. Believe lagi kayo kung yung Talented musikat na yun eh. niya. Oo. Kabalo ka ang iyang ginabuhat, ang iyang background, katubuhan, kalibunan. Di ay? Oo. Diha lagi Isend ni dapit Big sa Bro inyo sa sa ako. bukid nun. At least maka-relate yun bitaw yun. Kaya kanang Oo. more tinuod yun ba nga, dili lang bitaw ng arte-arte lang. Tinuod yun niya, siya ihatanan, utro na iyang boses, mababae, malalaki, matiguang, haska, as in, believe kay kung anong bataan eh. Oo, basta diyan sa bukid nun, David. Kaning paignan ba? Kung magpadayon lang siya. Ay, daghan na kahit nagataas iyang, iyang Nasa subscribers. Facebook or nasa YouTube? Nasa YouTube yun, Danilo Nasa YouTube. Kahulugan. Kahulugan Show. Ikaw, Na- nagsikat sa Bisaya. Parehara ba siya? Maldito. Parehara ba sa naong ni Kuan Big Bro? Di ba ako Di. naging si mo ha? Ako ikuan kay basig makuan ko. Oo. Nasa Mo ba? private chat. Pareha sa naong ni Kuan. Ayaw isuti. Tanawa. Grabe yun eh. Ako na siyang gi-invite, bro. Oo, imong Oo, bitaw. bitaw, Abi ka na no? pag moda yun sa atong Kuan, imong GLS ba to nimo or Nag-ano siya, nag-PM siya sa ako, ingon siya nga, ako na siyang i-message sa iyang usa pa ka-account. Kaya mo Facebook. to iyang Ah, permanente main maablihan. Oo. Kay page man gud to akong nasundan niya. So ingon siya one of these days. Gabi man gud ay buntag sa iyo magudes inyo ha. Buntag na. Mm. Site. Mag-alas 7 na. Oo. So basta one of these days ato aning kontak ko ning mga kaigsuunan natong mga talented. Ya, kamo kay kung nakay mga kaila nga mga Bisayang talented ato ang pakatkaton diri. Dagan kayo kung mga kaila diri nga mga choir girls sa BSU. Oo. Mao ba kay? Pakatkata diri kay. Uy, para daghan tay mo ano kay ba? Ang oras lang lagi kay daw sa kay trabaho, dili bitaw mag-coincide ang mga time zone. Sa time difference na to, Availability. Yeah. napo isa mama busy sa life so lisod. no? Lagi. Pero anyway, puhon ato ara na silang Sa pagpakatkat ha. magpakatkata puhon kay ato Naulog ani. ko kay mga master mo gay mo. Uy, Hello? Ginoo. Karon para ba Kumaga. naman amo ni nabuhat ning kaning balak. Oo. At niagi kay Karon mo pa yun. Karon pa yun. Mao gani nang buhatan nato og kanang segment ning programa ha about balak. Nga maghimo tag atoa. Pero karon kay di pa man ta kahimo kay mantay panahon mohimo. Mang ano sa ta copyright. Wait ko nang kung magkuan ka ba? Nakoy pangutada kung kuan bitaw ka mag-cover song ka, di ba ma-copyright man gyud kay ang kanta unsa na nimo gina-dispute na di mo or ginapasagdaan lang nimo. Pasagdaan lang na ako. Pero, di ba, kung ano man kakay, kanang tawag ani, monetize naman ka, di ba? Wala pa ka na monetize. Tabangan pa ka na mo, di ay, sige. Dungan-dungan mi ni Kuan Big Bro ni Nikay, dungan-dungan mi niya. Mauna na si Pero, basic always. pero nauna siya og Kuan, nauna siya og ka 1K. 1K na ka bro, nag-congratulate na si ano si mo, si YouTube. Alawa, pa na ako na-check Big Bro. I-check sa imong Gmail. Yung mga Oo, kay, pinaka-digital. ang buhaton nimo kay, before ka, imuha siyang buhatan og pamaagi ha, nga before ka ma-monetize, imuha siya, di ba na ito lo, public, private, ug unsa tong isa? Unlisted? Unlisted. I-unlisted Baga, mo ano. siya kaya before mo ma-monetize, bro. Oo. Di man So, di man itago. mawala ang dili man mawala ang Ang WH. Oo. Amo Kasi ang nahitabo sa amo kay Love for Downs, maunang wala pa siya join button karon, it's because of the copyrights. Daghan kay siya copyright almost kay di ba ako nagakanta, di ba? Karon naka-istorya ko sa customer service through sa chat. Ako siyang gipangutana ngano ang Love for Downs until now wala pa siya membership button. Iya akong gitubag kay daghan kaayo mo og kanang copyright. Naapagani to yung Copyright. isa. Unsa pa tong usa copyright ug unsa pa to nakalimot. Katong ko. strike. Wala may strike. Copyright lang. Copyright lang. So ingon Sige. siya, nag-change daw karon. Unlike Unsa before, naman? pas ka makakuha og monetized status bisan daghang kag copyright karon magmatter daw. Mao na gisulti sa katong ka-chat nako ha. Oo. So ingon ko So, mas stricter. I mean, stricter this time. stricter karon. Did I Pati understand namang it right? daghana. So Kapag, ang iyang giingon sa ako ay unlisted. Pero gi-unlisted na mo hangtod karon wa pa man. Kay siguro
tungod sa kadaghan ba di na nila maapas o kanang resolve ang mga problems. Millions, basi billion pa taoy nga ga YouTube. Kumbaga, nag-backlog diba? na. Oo, oo. Nag-backlog ang kuan. Mga So, requests. kamo, before mo ma-monetize, i-unlisted ninyo itong inyong mga CPRs. Oo. Para dili siya affected. Oo, bantayan lang na Pero ninyo. dili to siya mamoni. Dito siya appeal sa... Dili. Counted na gyapon ng WH. Okay. Kabisig i-unlisted ninyo. Kaya wa man nyo gi-delete. Oo. Pero kung go. i-play nila kung tanawon ay dili kung kinsa ra man dai imong tagaan ato ba kung unless. Oo. Unya, pwede naman ibalik kung monetize na. Pa-monetize sa. Oo. Okay. Oo. Pa-monetize sa. Salamat. Oo. Kay so sayang ba atong gihaguan niya at the end of the day di na tumako daghan ra bag ang mga nag-apply og monetization nga wa ma-monetize. Oo. Gipa-apply. Naiuban 5 times nag-apply wa gihapon na approve. Magyapon. Natoy nabasahan ako ba nga kung i-dispute nimo niya kung mapildi ka mo nang isa ka reason pod nga dili ka ma-monetize na dili ka matagaagbuan. So ano kung i-try unta na ako tog dispute ako wa na lang na og dispute. Ayun na i-dispute. Ako naka-dispute ko once. Grabe ha, nag-dispute ko kay. Pero So, dili nadaog siya ka, bro? about sa ko. Oo, nadaog ko kay. Gitagman ko nga kuan ko no kanang pang kids daw akong kuan. Banat-banatan bitaw. Oo, banat-banatan bitaw nako pagka after a day ata or 2 days. Nasa kuan, nasa email. Nag-respond din sila. So, gikuha nila. Dili day ko na sorry po sila. Big bro. Sa owner. Oo, ako kay gikuan ginako syempre gamitan natog mga kuan, mga attacking nga wala din wala. Mga Bisaya balak na ko ba? tanan. Binalak. Balak nun, oo. Big bro, dagan lagi ng gawas ka saging ay. Ha? Ako nag-check ang inbox. Mana ni siguro no, Oh, mo na 1,000. 1K. Oo. Ayun, tuara. A basic English. Sana tuwara ni Congrats tuwad? on. Mao Dili, magud tuara. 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 Abi na ko tuara. Tuara. Tuara, Oo. kumbaga. Ay, tuara, maragana. Tuara. Ay, muna to, Oo. man. Buhatin na Ala. siya video kay ra ba na siya history ra ba na siya. Kasi batag video ang. Kanang imuhang Saging? Saging, oo. Lunsa Ibutangan man mo ako sa content. Buhatig video ba? Officially na hurdle na nimo ang first nga requirement. Oh, Ikaw na, big bro, buhat. di malimtan ba? Hawod kay ka, uy. kung Hello? natin phone, pwede raman nimo screen Oo, recording record. bitaw. Screen record. Pwede naman ako, oo. Oo. Pwede na ako i-access. Para at Hala. least lang ba, mga document nimo. Tapos i-edit na din nimo, itanggalo na din nimo mga kuha katurag yung part sa banana nga nag-congrats sa imo sa saging. Hawod kay si Tundan. Kalay. Kay walay may tawag si mong Kalay? Wala. Daghan magtawag sa ako Kay. Kay Ako mga amiga nga Carla Kalay ang tawag ng Kalay. wala pa ko nakatawag sa ako kalay mga Carlota. Kalay. So ako na matawag ni mong Kalay. Ang tawag. Allen Kureg. Kjorg. Allen Kjorg. Gabot-buot, no? Gabot-buot na lang. May brand ana sa kape og sa mga kuan. Allen Kjorg. Keurig. Kjorg. Hello. Angel Yakama. Bro, daghan lagi nga sulod nga bro. Oo. YML. Jurus. Was it Basik sa akong gisendan. TV. Abot, hindi lang ko sure, ha? Mavis Basik Kwe. Yubs. Oo, ang dami Basin sa Facebook. Basin sa Di Facebook or sa basik katong gipang dili po ko sure big bro ha kay Sa Facebook. ako manggip Facebook. namo koy kuan katong kanang kanang GC pod nga giada lagi po ko na tingala po. Oo. Dagang so, salamat send sa na po. inyong lahat. Alan, hi Alan Keurig. Keurig. Kaya mo kanta na si A Basic. Basta na. Dili Ganda Bisaya na among kantaron na si Big Bro may daghan og kuan. Bitaw Anong grabe Bisaya pala nga, so- si Quiz Boy. Manang idol Dagan na ko ko siya. dagan kay kog kanta nga Bisaya sa tinuod lang usahay kabalo ko sa kanta pero ang title di ko kabalo. Moingon ang tao, kanta ra gud ni Jun. Adi mo ko kabalo ana. Ingon aning tono ba? Ay kabalo di ko. Oo, Ingana na si Big Bro. Katabi tong kaysa nga nag-request kog tanko. Kanta tong tanging ikaw ba?
Tapos ay tangi ikaw din. Napad yung request niya katong kay Engelbert nga less basic, less double size. Kabalo man ko ani big bro. Ay bro. Engelbert ba yan na? Anak ko siya. Dagang Ingana kay na nabalaan siya. nga kanta pero dili ko Mas kanang kabalo sa I don't know, title. dili ko hilig ka kanang mo memorize sa title. I don't know. Pero ang lyrics Oo. ni Rice. Ma-memorize akong lyrics, oo. Okay. Pero ang title, ambot ngano. Siguro dahil, 'di ba? Sa atong probinsya, kung maminaw ka og radyo, maingon ba din ang radyo? O mga kaigsuunan ang title sa kanta patugtugon ako karon na Tanging Ikaw. 'Di ba mo tugtog ra man na diretso? Oo, diretso ra. Di ba dire-diretso? Oo. Di na pa So rin sige sila- balik-balik, ma-memorize gud nimo. Pero ang title di. Pero Dili ang mo tsura pareha man sa minaw. FM nga kuan gina-mention nila ang title. Oo. O, di ba? Pero sa AM, hala, speaking of AM, AM lagi makasulod din sa mong bukid. kung sige pasabot sa AM nga, anti-meridian. Tama ba ko? Sa time man na, uy. Ano sabi nitong kuan AM? Lagi Ang time ano? sa, pero sa radyo ba ka ng AM? Di ba naman ito sabot? Atong i-research. Kalimot ko, nasa kung tumoy sa kong dila. Wait Frequency lang, ha. modulation and I don't know, tama ba ko? Marag ana, ang echo, Oo. tama. Ang AM. Latin. Sige ka, Carl. Anti-meridian. Ano na Sa sa time. time? Sa time, That's oo. time. Sa radio, lugar. Lahi sa radio. Ah, Basta M as modulation something. Di ko sure ha, di ko sure. Amplitude, Amplitude. modulation. Oh, she. Ayan, She. amplitude modulation. There you go. Oh, There you have amplitude. it. Modulation. Puro ba na kung buhat ka na magstorya mo, di nga dili na ko kasabot. Unsa man nilang mga word? Search be. Oo. Ang Lami Bisaya. magod ano. Oo. Gwapo siya ba nga. Dali lang kinsa man ni si Bisayang Gamay vlog. Ay kadto siguro ni akong gi-add nga bag-o, dali lang ha kay na ako'y nakit-an nga Bisayang Gamay kung ako ang tan-awon ng ako ang channel nga Bisayang Gamay. Because si Bisayang Second Gamay boss. vlog nauna, naagid siya sa taas permanente. Inko nga ako aragon ning i-friend. Mao yata ni siya, bro, ikaw ni bro. Ngutana Tubag. gid ba? Tubag. Tubag. siya kuan. Marag mas bat. Nangutaan na siya kung mas bati ba. Marag na siya message kaniya. Bisayang Gamay vlog. May taga Oo, siya. taga Masbate. Taga Masbate siya no. Bisaya na gihapon. Murag si Julius ba? Pero lahi, nalagyan po na sila ilang kagulingong language ko is. Mao ba? Hindi ka na marag tinoriyahan. Oo, pero makasabot sila binisaya kay. Bisaya, o lagi. Bisan Boracay, Bisaya man di ay, pero naay Tagalog, Muslim. Mas, makuan ka Oo. Aklan yun, sa bala nilang sinoriyahan. Melting pot maguna so daghan kay nag-migrate. Oo. Mao ni si Bisayang Gamay vlog. Ay pogi. Taga Iwat kinsa man ni? mo. Pugison ko. Oo. Ay, ako ni siyang bag-o pa ni si Bisayang Gamay di ay. Beatong, ano, Bag-o pa siya. Oo, gamay pa iyang tuwan. balay. O, 31 pa iyahang kahigalaan. Bisayang Gamay, dili day ni siya mao. Lahi to akong ginamin. Oo. Oo. Ang iyahang buhok bulaw. Kabal ka bulaw? Marag yellow. Bulaw. Kulang ka na sa, Marag gold. ano ba? Oo. Bulaw. Kay kulang na lang og AN, bulawan na. Bulaw, hilaw nga bulawan. Mo na siya Oo, bulaw. pwede. Sorry ang Oo. word ha. Pero muna siya ang mga buhok sa, kanami itong mga bata sa, murag di ba? Ay kanang gasalom-salom. Oo, di lang ako. Badyaw. Ah. No. It's not bad man. Kay Ay di ikaw kani naman siya. kani iyahagi kuluran Right. niya ha. Katong sa badyaw kay na kaging na sa sa adlaw, sa kainit. Ang salt manggod ug ang adlaw. Nako, sige ra gud butangi ra gud imong nawong og salt. pagpa adlaw di ba mapagtong. Oo, mo na siya. Oo. Kasi hihipa na to. Ay, Bisayang Gamay, bro. Ako takang gidikitan ha. Na ako karon sa imong balay, sa imong bayay. Dikitan ta. Bayay. Murag taga Cebu man. Taga Masbate ba siya kay? Mas bati yan Ingon ako siya. na. Masbate daw ingon niya. Kaya nangutan naman siya kung nabay taga Masbate. Taga Masbate siya. Ganihara ni si You Green, diri ba? You Green. Ako anang mga lay. Ako na silang mga kasilinganan dito sa probinsya namo. Kani si Mr. Belgium official na ako ana siyang nahimamat sa balay ni Miss Brenda M. Ako giingnan si Brenda bro ba.
Brenda M. Brendamage. Di ba? Brenda M. Samson. Swanson. Dito na ako ni nahimamat si Mr. Belgium official. Ngaron na ako nabalaan nga taga-probinsya gyud ay namo bro. Sa isa ka municipality. Imagine. Yes. Silingan gid ni mo. Silingan jud namo ni ba. Bantog ra ko nga murag family. Family. Gahapon Familiar. sa Familiar na siya. Ian J. Silingan gid ay mitunood ni Girlie's Creation kung nakakuan mo sa iya or Girlie's Hobbies na siya, release na siya. Si Girlie. Nagmalay siya. Namon sa Canada, namon sa US po, di ba? Oo, ano ko nga. Pero wala siya Nakanta mo kahinumdum sa street. Kung aha siya nagpuyo, sa dalan kung aha siya nagpuyo, kay dugay na daw na siya sa Amerika daw. Mm. Pero di ko ka-familiar sa iya ang apelyido noon. Pero taga Malay-Balay daw siya. Kung hala ka. Abi na ko si Lian J. Barbero ang taga Malay-Balay. Dili. Ilongga si Lian, di ba? Ilongga. Manlibak ta. Joke. Sabot man to siya. Nagkaman to siya kuhan. Kapalan. Uy, kasubot ng Bisaya. Bisaya ra man na siya. Uy, wala man siya accent nga Ilonggo. Di mo siya mailan nga Ilongga. Ha? Kabisaya magod siya permi. Di siya mabalaan nga Ilongga. Yung Tagalog pod. Marunong din siya magtagalog. Anong lisod mag-Tagalog ko eh? Kaya nasanay mga tong dila god og ano pila gud ta ka tuig nagbinisaya. Diba? Duwa-duwa lagi ko kung itudlo ba na akong Bisaya or Tagalog sa akong mga bata. Unsa gani ano sa imong bana Guaps? Vietnamese National- American. Vietnamese American. Kabalo ka, ang ako ang asawa ano, Italiana. Niya ako Bisaya. Joke lang. Ang nagsabot jud may nga ano, kay kung duha man gud ka sinultian amo ang i-introduce sa mga bata. Basig ma-confuse sila ba. So nagsabot may halfway. Mo nang Tagalog amo ang itudlo sa mga bata. Mo lagi. Oo. Kaya mo mang national good nga. Sa So Pilipinas. so karon makapag-communicate sila og Tagalog. Kumuuli maka-communicate sila og Tagalog. So mag-enjoy sila. Tinuod. Murag mo lagi na akong itudlo pero di man gyapon ko, di man kay ko inana ka master mag-Tagalog. Oo, pero I think kay sa imuha nga situation kay ikaw raman ang Filipino, better siguro nga ano, better nga Bisaya. Nga no? Kay kung inig-uli ninyo, di man gyud magstay og dugay. Naa na ba mas Manila? O wala. Bukidnon? Bukid nun mi, pero Oo, nami so- parinti sa Manila. Pero ang imong i-consider kung muuli ka asa mo magstay og dugay sa Bukidnon. So gamiton nimo ang Bisaya. Kay kinsa man sa Bukidnon magtagalog daw. Kadyawan na din. Oo. Mas Bisaya kay kung dito mo magdugay, so mas mag-enjoy ang bata kung makapag-communicate siya. And then in return, ang mga bata pod mudula sa iya kay di man mahadlok nga man-English, maka Bisaya man. So mag-enjoy siya. Oo. Nagbakasyon akong bata last year, 2019, before ang COVID. Ay, 20 pa to, mga inana. Unya, ang iyong mga bagong nga classmate, di kay mo story saya, kay English man, nga naman siya, kay nalimot talaga. Months pa lang ha, ga-Englisa na siya dire. Pag abot niya, Bisaya pa kayo, di pa kayo siya kasabot. Pag mga after 2 to 3 months, wala na, English na. Mao ba? Kalimot na siya Bisaya? Oo. Bata Bisaya. man, big bro. Mas dali man makataw ng bata. Mas ang Pero retention. asa siya gipanganak kay Pilipinas? Bisaya ka nang dako. Ingnon ko ka nang bukit man ka. Pero pila edad niya? Pila edad pagbalin yun din? 5 na. Pag edad 5 niya, years old siya? mag 3 years old siya. Di ba big bro sa kwan? Oh, Sa child okay pa na siya psychology? Dali ra yun na siya Okay pa maano, siya. dali ra siya maka-adapt. Yes. Ang problema karon kaningon hani ha. Kung tiguwang na ka, nya makalimot na ka sa Bisaya. Ay, pitkon yun na nako imuhang itlog. Dagan ko kailangon ana. I don't know how to paghilom niyo. Yang gipangutan na, pila nakakatuig diri sa sa UK? 10 years. Ako 15 anyos. Nako, wa man lagi ko kalimot sa Bisaya. Tinuod. Imposible jud kay na oy. Di jud ko mo tuo. Ingnon ako na siya nga. Unsa pag Bisaya kay Bisaya kang dako ana ako man. Mga bata pa mo abot 3 years old dira or 2 years old, makasabot pa ko. Okay, di pa kaya sila katarong og istorya, di ba? So maka-adapt sila paspas. Pero kung tigulang ka na, minglangyaw ka. Usahay gani, bro. 1 month pa lang nakalimot na sila Bisaya.
1 week ganing uban, 1 week lang. Wala. Ang uban, Ning take kag anesthesia or unsa nang pampalimot. di naman ko yung uban nga kuha na lang ba? Para arong ingnon na lang. Nga kay ang in-Englishan kay di man gyud siya immersed, di man gyud siya ano ba? Di madala. Di man gyud madala gahi ra man gihapon iko dai Bisaya jud ka ba? Ayaw na pag-deny, Bisaya Ay jud na ka. magina kay mo gawas jud ba ang gahi jud kay dai. Makadumdum ko ana gipangutana na sa kuan ni kuan katong gi-hot seat ko na lang ni Lloygen Digro ba. Ngano ko nung ang uban Bisaya pag makatulog Manila, 1 week or Tagalog 1 na. month lang. Tagalog Tagalog na rin na. ang kabalo. Oo. So tapos pag abot pa gid balik sa kuan probinsya murag hawd-hawd na gamay. Oo. Tagalog Kay- na ba? Ambot ako, I wasn't really sure about my answer, pero what I did is, what I replied, ay ningon ako, kay dili magutanan po taga Mindanao or Visayas sa nakaatog Manila. So pag makaatog kag Manila or Luzon, murag garbo nimo ba? And which is why it makes them dominant sa ubang mga wala pa kaadto og Manila or Luzon murag ana. And I think it's one of the reasons na nakita nako mo nang uban pagbalik og Mindanao, alam magtagalog lang kalit. Murag lami kay sa marami itong lami kay sa pao na ninyo ay pero pila naman sa kadaw dito magtagalog ta. Kami man gani nga kasi ako half Muslim ko sa balay. Mix man gani mi nga magtagalog ug Bisaya kay si mama ug papa magtagalog man kay gikan lagi ko tabato kay mix dito. Wa mo gimi Tagalog pag nay Bisaya gyud. Maliban na lang ako nakikaubon Tagalog. Mr. Belgium official o ako na siyang gi-add bro ba kay oo murag ako man ni siyang alter ego. Oo, ako na May gani siyang wala i-add. doppelganger. Unsa gaps? Doppelganger. Doppelganger. Oo. Ayan. Murag kanawong ra ba pud nako. Kamayong. Magpabulaw ra gud ko. Ang Ay bye ha. Ayog ka kaikag or ayaw ka suko ha. Oo, kaik. Oo. binuang ra ni amo. Kung gusto ka mo kat-kat bay para mahimamat pug kanamo ba? Kat-kat Oo. ba? Adunay kanang May link, yeah. kanang link da sa taas bay pinduta ra na niya. Adto na dito sa sala namo diretso. Si Mr. Belgium ba to aning ila-ilahon. Ang manghud po na akong bag-o. Pastor Ano, ba na sa siya, big oras? bro? Alas Pastor ba? si Mr. Belgium official? Pastor. Oh. Hello Ano istorya mo? Somebody pastor told siya? me. Ala, sorry, na-divulge na ako. Ano, pastor? Wala ba, Pastor dai ka, bro. Pastor Ay. siya. Pero ako na na-mention kasi sa ang live stream nga, pastor siya. Alam mo. I Pero hope you naman don't mind, pastor. pero naman mo tayo amigo po nga Pope, di ba? Si Francisco. Mutuunan na sila tanan diha ba? Oo, masuko na gid sa ko ba. Oo. Nindot ra ba kay putog tingog banawa Kaya man. bukno kay tingog. Nitago. Nakalimot ko, ano ko na Kay taga, ano mura- ko, ang jacket taga- na pagkaman, ang hagdanan, ano to Nakabukid nun ba nahulog. siya kay? Wala ko kabalo kung taga Bukidnon ba siya. Davao. Davao si Francis? Ang gusto siya Davao siya. Ay, taga Davao, di bantog ra ba? Dili ko Humot og sure. durian. Sure. May gani wa kumiingog bahog durian, humot og durian, no, di ba? Lami man po ng durian, di ba? Ay mukhaon kag durian kay? Oh. Ikaw, bro. Oh, yes, of course. But of course, if I compare, or no, if I prioritize durian o kining marang sa marang ko, Marang. marang or madang, dagana sa mua. Ay lami kay nang marang oy. Way makapil. Sobra. Yeah. Daghan na Kung- sa inyo ha kay daghan is pineapple. Oh, pineapple. Daghan magyapon marang sa amo ah. Anak gyapon marang sa inyo ha? Oh, daghan gyapon. Durian Bukid. Durian Davao daghan. sa Davao ra gid no. Oh. Pero akong atin, ang magulang na ako na sila punuan nga durian. Pero kay ang inyong airport sa Bukidnon is human na ba? Wala pa. Dangkagan pa. dito. Pero hapit na siya mahuman, di ba? Di ay? Wala na ko update. Oo, mao nay pinakagwapo nga mga hitabo sa Bukidnon. Mo Ang lagi. kanang inyong airport. Hapit na At daw least mahuman. 1 hour na lang nga biyahe gikan sa amo ah. Di na mo matog Davao. Dili, dool ra pud siya sa inyo ha kung depende kung aha ka mo agi. Mm-mm. Kaya mas layo di ba ang kuan? Sentro sa Davao gyud. Kung Kung
gikan sa inyo Tagom ba? Pasulod pa mi kay. Sulod pa jud mi. Kasi si Georgie, maagian ako na ila Georgie. Georgie ba? Si Mayora. Oo. Maagian ako na ila ha. So, probinsya pa jud ko. Pero, sa Davao ko gipanganak, migrate lang miss, probinsya. Kay, madato lagi daw sa probinsya, sus Ginoo ko. Kalois Ginoo, wag gyud mi Di nadato. dito tinuod, no? na hoax sinuon. Madunggan lang akong mama before ug akong papa no mag-argue gid sila ng tanawan unsa tong medyo ko kalimot as in Ginoo ko. Dito pag yung tumoy sa buntod na nagpuyo nga amo arang balay kawag gyud mi silingan haskang lagyo Di ay. Ako mo siyagit ka kay mag eko. Daghag Carla, la ka na. Oo. Labag ko, mapaglaing pangalan ni Maisgot, mausap. Tawagon na imong grandfather. Magana pa. Ano sila bang manghagbas. Mga na. At least dili na kinahanglan utrohon ba? O tinuod yun na ba? Tawagan lola, mga igsoon. Tinuod yun na nga sus Ginoo. So, bugnaw kay dito, big bro. As in, Ay, bugnaw sus, kayo. bro. Kay pag naakas sa taas man, Bugnaw mag-fog, kayo, diba? yun. Mag-fog pod, mag-fog. Kay nung kang pugis. Pugis. Kasi pugis. Sa panit, di ba? Pugis sa panit. Kanang magkuan ba? Mag-dry up na imong panit tungod sa kabugnaw. Kung sa katugnaw. Yes. Mauna Mauna, pugis. Nga mura na siya og ang imong panit ba mura nagsa bitin. Ang inyong Marag silikan natangtang na. Oo. bata, no? Okay na ba mo lotion dito sa bukid? Sige nga. Hiso. Laway. Hiso. Ah, Hiso. Away gid bitaw. Hiso. hiso. Karon pa na ako nabala ng hiso. Oil Ikaw na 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 kang hiso. ni big bro. Kay? Wala. Ay, sorry. Ay, di nauna ka na ako kabalog dahil. hiso. Kay? Dili. Awa po yung gagamit ng hiso? Oil, mga lotion. Ay, mga sosyal. Sosyal. Ay, Kanin taga-bukid na no, taga-ili sosyal. Oil. dili man god. Lotion. Lugi man ang gamit sa una gyapon. Lanslob. Namoy Lanslob. Wala po. Ano man na? Lanas Lobby. Gamit nun yan. Napagayon ng kanang kuan, kanang sapal sa lubing nga. Pag maligo ka, after mo maligo, ibutang na mo sa buhok. Ang tawag na bro, Sapslob. Sapal sa lubing. Sap. Na. Sapslob ya siya. Oo, tawag na na. Sapal sa lobby. Sap. Oo. Asa to isagay na? Lanslob. Lanslob. Lana sa Lana sa lubi. Oo. Pag Kana Sapslob, Sapslob, sapal sa Sapal lobby. sa lobby. Oo. Mm-mm. Sapal. Okay. Napa yung isa bro. Saman. Kapsab. Kapsab. Tamsa. Kapsab. Lanslob. Lana sa lubi. Kapsab. Kapsam. Wait lang. Kapsab. May Wala. kapsab. Wala. Kapayas nga sabon. Halagi, di ba isabon man na siya? Pampahamis daw sa kutis. Bayad. imo ay wa mo katry ana, katry ko ana. Imo siyang dikdikon ba? Kay Kaysa Makasunog mo- mo na good ang duga. Pag masobrahan. Oo. kay mo palit pag papaya kamahalan ng papaya nga di ba? Likas Sabon. papaya. Kani organic ka papaya imo siyang bukbukon og kanang bato. Oo. Tapos butangan nimo siya gamay nga sabon, no. Imong id-idon tapos imo ang grabe lagi. Hamis kay imong panit ba? Perti lang hapduso. Nasunog na dia ito. Nasunog na gan. Tinuod na siya. Oo. Ano si May Kapapas, oh yes, masarap marang kesa durian. Dami kami binili pagpunta namin sa Davao, pati pineapple at suwa ng Davao, sobrang Ay nako, oo. Suha talaga. Suha. Suha. Suwa or sakit tawag ka na sa Bisaya. Buungon. Buongon. Buongon. Lami. Mo pa Sa din- ilaha kay baungon, sa mo buungon. Baongon. buongon. Baongon or buongon. Sa uban biungon. Mahal kaya na din ni ay. Maabot og 200 na nga. Mura pag unsa kadako ang Sumuuli mi kalimot bro, mukuyog ka sa Mos Davao. Perting Eh, daghan na mukuyog dito go, daghan ni. Buongon? dito, ano. Dagang buongon? Ay dagang kay buungon oy. Mamili Big na ka bro, pag buungon nga haras, tamis, aslom. Mili ka. Haras Big ang- bro. Pag matog yung magdaba mo, ulit ko mo. Kuy jud ko mag-leave jud ko pila ka adlaw.
Muy mayon tag makauli mo Magpa- ba niya na makauli magpaka- bitaw. Kuyog takay, oo. Kung Tapos, makauli Magkuanjog ko. bitaw. oo, no? Travel na ba? Ako Unsa tong pa? ako tong dalon tanan akong tinigon paliton akong Davao. Kay, ang una niyong buhaton, kay, anhi sa mos London. Oo, kay manhin mo na si basics London. Di ay. Ya, magsulat tayo ko Oo. kay Queen Elizabeth bang ano. Joke. Maganda si basic. Ipadakop na pagtugpa sa airport. Ano sa mas London? Oo. Kung gusto ka dakpon, kuha na lang ang guard. Isturbo ah. Ano yung mo diri sa London pohon? Diri mo manuroy. And then, usa ka wala- magplano pa doon sa wala- Pilipinas. Bitaw Pilipinas. po. Wala pa jud ko kaadtog kon ba. Kato siguro Davao, gamay pa ko. Murag mga Nice ang Davao. Oh, Nindot. di ba biggest Siya, city ba ang Davao ha? Yeah, in terms all. of land area in the world. Safe yun. Naman gyapon yung mga kakawahitabo nga mga kawat-kawat kanang sa mga turista pero dili gyud kaayo rampant bitaw. Mm-mm. Mm. Kay mo lutang naman kas ano, Bangkiruhan River. Sige. Nagadto mig Davao mo buhat ra bitaw ko is hotel og kuan murag sama lang mi gyud nga nakalaag gyud mi sa sama. Ay, asa mo sa Hotel Samal na kay? gyud mall. Kabalo na ko asa mo ngadto. Ah, Pearl Farm? dili sick day ah. Ah, Sa Last Pearl- minute na to kay wala man mi nakakuan. Sick day ah, nindot siya. nindot po na, pero mas nindot ang Pearl Mahal. Farm. Grabe lang. Magisi imong ngabil ba imong deal imuhang ano, Sorry. Nga naman. tungod sa kamahal. Yahak abi ko sa may Mana jud ka. Ha? Oo. Isa ka adlaw bro, ano, say murag 15,000 ata. Ang Uy, kamahal ba? Uy, uy. Di Murag na nga kuha na- na, oy. 15 to 20,000. May isa ka adlaw nimo? Isa ka adlaw. Siguro kato kung nakita nga ano, ako nakita, upam ko na. Di atas kilid-kilid oy kanang mga gwapo pod nga ano ba? Affordable. Daghan man. Oo, Bagay. daghan affordable sa ano, Davao nga gwapo. Gwapo nga mga resorts. Pero ang ano man good is ang Pearl Farm is very famous man good siya. Nya. Nice. Naman siguro mahal siya. Mm-mm. Oo. Tungod sa commercialized naman. Kaya sa katag-iya na si Marjo Moran, di ba? Di ay? Oo. Ano ba? Katong Miss Universe? Mm-mm. Amo siguro. Murag mao na So- tag-iya before. I don't know kung basig nabaligyan na ko balo, pero mao na tag-iya. Si Marjo Moran. Dagan gyapon sa piyan sa Davao nga katong naasawa ni Don Solweta na sila dagan bag-o ito ginatukod nga resort Ay, sa oo. Samar. Kana si Don Zulueta, guwaps. Pero tinako na siya, pero hindi na ko siya makitaan kay masulod na sa Ateneo before. Ang iyahang bitbito ng anak ni Marjo Moran. Murag ano man na sila, ang bana ni Don Zulueta is related sa side ni Marjo Moran. Nya siya maghatod sa anak ni Marjo Moran dito sulod. Muling ko na siya, wa man na mo pansin oy kay murag di pareho ba kung beauty manggod niya kung badto ka sa Davao daghan manggod ka. oo. Raan. Kanang maulaw ang mga dato mo magpa-picture-picture. Okay, Diba? Ateneo ba na sulod-sulod? Oo niya. Oo. Wala lang, murag normal lang. Maglingkod Normal ra ka diha. Alam nga mo duulo na parent siya magpicture-picture. Ulaw po di ba? Normal lang, mulingkod lang po siya. Walay special treatment ba? Pero Nagay- kung wala. Nagay sa pian sa Bukidnon oy ang apelyido na na sila sikat kay na sila sa mga kuan na sila pineapple nga mga kuan ug mga Mm-mm. saging, mga plantation. Mm-mm. Sa Bukidnon na guard, na kanang Aha. bodyguard. Pag-abot Mm-mm. sa Davao naka-short lang, naka-chinelas, casual. Oo. lang. Di ba? Mo man na. Yun, ana. Bisan diri sa Kuan, bisan diri sa Luzon, makita gini mong mga dato nga tinuod kay. Halimbawa, mag-grocery, di ba? Di sa Kanang mga mag-inis. dato. Oo, magkanang mga dato, murag nagpambalay lang na sila Mm-mm. di mo pa rin boxer shorts. Kanang pambalay lang gid ba nga shorts. Nakachinelas lang. Kay ang sa dato man good, kita ako pag mag-grocery ko, maligo pa ako, magpahumot pa ako kay pobre man, di ba? Unlike sa ilaha, they'll just grab the keys, then to the car, and then muta na nagkuhan, ato na ka ng grocery. Pagkabalik, wala lang. Pero, ako siguro si Big Bro nga na po no, kay nabi si Utruhon na Glondon. din. Utruhon na din ako kasi ano, mahalata. Mabait akong joke bitaw, Big Bro. Kami ni Noel Capule, pag magkita magsipa nga tawa. Oh, bro, naka-shorts lang ako ha. Tapos pag late na ako naingon, di nakapants siya. Ala na siya. Sa anaw na yung wife, teka lang, dapat nasa
nasa likod tayo ni ni James or nasa unahan kasi tingnan mo naka-short siya yung mayaman ngayon. Kasi ganon, ingana. So ako po next ito yung time, pa-short shorts ko. Marag di na abi ako na mag-shorts magkuhan ba, kasi mahalata. Cartoonist na ta always, guys. Mahalata, tanong. Dili, ka naman pong shorts ka, dili pang lakaw, ka naman pong balay. Amot, mailan gyud mo sila. Lawlaw. Putis pa lang. O kanang lawlaw nga shorts ba? Gising-gising na nga siya. Di po naggisig-gisig kay makita na pong mga igot-igot ana in town. Grabe yung nag-igot-igot. Ako no kabuang na ko sa una, buang-buang jud kay ko kay. Di ba ka ng kabantay ka ng di ba na may ambil sa una. Na Oo. kung mama kay naman na siya ambil na akong gisuot. Karon kay abot kabuang din ako sa una na ako'y isa ka karsones. Kana bitong gikan diri sa hawak, di ba naman ni murag ka ng tinahian. Ako man ang gitastas. Pag musakay na kong jeep sa una, makita ko na akong ipaibaw ra akong legs sa gito. Binubag unsa kanitong legs pa. Mananaw ko ng mga tao kay both manggod sa kilid sa akong left and right na leg. Naago siya tastas. So paglingkod nimo, bubuka rin tong akong gigisi nga kanang kuan. Oo. Kita kay akong kuan akong legs ko. Kabuang gyud Bro. ako sa una no. Naara ba na yung meaning ng mga kanang mga slit by tawag ana? Slit. Oo. Sige. Ginoon. Sa may meaning. Sige kay. Kung ang slit nasa tubangan, unsay buot pa sa butana? Wala ko ka Gisi. Zipper. Dili. Moingon na siya. Saman. You are welcome. Kung ang slit nasa likod, come follow me. Kung nasa gilid, Nasa please sit beside me. Mao na yung meaning ana. Alam ba ko lagi na ay. Ay, wa mo ka Bright pala ang sa kasi- meaning ana. Mao na siya meaning. Bright yung kasi big bro. As in, may siya. Muli na ko be. Nanagin na wala na. Ay, Nailog kami na na ko, kabalo mo. cream Ano of mao na the siya crop. meaning. Mao na siya meaning yun. Oo. So karon ang babae dapat mga lalaki kabalo. Kung ang inyong uyab nanaganin na sa tubangan, maonan ni. Sugod na. Hindi ko ka-relate. I can't Ay. relate. Syempre ikaw man ang mag-slit. Joke Kasi- lang. Kasi unta ka ron, awa. Kasi unta ka virtually. Mao na siya pasabot na bro. Pulutan permi ba? Naara na mo ka na niya. Mabalos mo ka na niya usahay. Ana ra na masanay ra jud musko oo. Kay mo kalit ra ni og ang ang protein sa Wakalit lang na siya sulpot ba? Basta lihay lang yun. Ay lang Ako kaya yun mo ka. kalihay. Magpaigo mo po ko. Oh. Ganahan na po ko maigo. Come follow me or welcome. You're welcome. Gusto ko atong isa. Come, sit beside me. Ganahan ko. Katong murag wholesome to gamay ang sit Oh, beside me. Safer. Sit beside me. Nya, kung duha. Wholesome ko no, pero deep inside, bigaw. Nya duha may slit. Unsaon man ha? Kung wala sweet, Duha Duha? ang slit. Duha ra ba to ako, abig bro? Sa pasabot ato. Mhm. you are very welcome. Unsa. Come patong me. Joke lang. Joke lang ha. Ano si Ate Marian? Makatulog jud ko ani si katawag ahak ba mo diya oy. Uy, narabatay pastor din eh. Ay, Bro, nandiyan si MBO. Sorry po. Ano dyan pa? Pasensya. You are welcome. Come follow me. Yeah. Sit beside me. Come patong me. Ang patong. Ako ginatiman. Ano na lang Obvious na na siya. gid kong kampatong. Minisaya to siya nga. Wala ko kapugong atong kuan duha ka slits. Ambot po to nga no. Ambot buang-buang kay ko akong mamagog kasi katawa ay wala man sila katawa gibadlong na ko ni di ay din. Ganong imo mong gisiun ng imong kilid sa imong kuan sa imong legs. So duha ka Left bukto and bro. right, good. Duha. Wa ka kabalo sa meaning di ato. Wala ako pa. Basta di ba Wala kanang sugod sa sinina. Pagka man sugod dira sa kanang diri gyud, nakaslit na siya. Hindi na ko ipaabot sa tuhod. Ano pag mulingkod ko sa una, kita din bugirom kay ko mura na bagputi. Ay, Pareho ra na bro sa Pareho ra na sa imuhang t-shirt. Kung 'di ba na may mga shirts nga sa likod ang button.
Oo, na din eh. Oo. Napo dis Naman na siya. tabangan. Napo dis Oo. gilid. Napag ganun marag sa Pareho batanan ra na din eh. siya. Mo ba? Mo na siya meaning ana. Oo. How did you know that, bro? Big bro. Nabasa ra pod nako. Pawiyo na tong award, be. Naman tong award. Naman to, bawiyo na nako. Dili oy buot ra gid na nako bitaw. Pero mao ba yan? Ako Ano siya Maglagot to reference, ka ng ha? big bro. Buot ra gid na nako. out Oo. of context lang. Sige, sige. Wa na siya wa na nako na Wala na cross sa reference, exact ah. ko ano, Ano na history siya? and all. Ako ara nang ano na siya? Buot na gid. Manufactured by myself. Sige, ako na ibalik ang award. Fab- Yan, Fabrication. buot na Ang tawag na fabrication. Fabrication. Mm. Oo. Wala nang award, oh. Ibalik na nako. Patay taan, mag-copyright taan ni kung ano yung istorya. Wa to copyright Oo. kay wa man to na gi kopya. Ako aman to. Gi- Oo. Wala to siya Kami ang mangupya ba? Kung wala pa ni na pa-register, dili Oo, ta okay pa. ma-charge sa Mm. copyright. Fair use. Copyright. Oo. Nahuman. Diba? Kuan. Ay, nako. May pa. Nahuman jud ang ato ang ala. Ni sobra na daytag usak Big ano. bro, magkuhan na, oh. To nga kay katulugo na ra ba si A-Basic. Sige. Kay 24 hours na siya way tug ba. Mag 24 hours sa kanong 8:30. Yeah. Mura ni siya og mura ni siya og manghak. Kasi manghak. Ay, wa mo kay balag manghak. Manghak. Kabal ka kuan, kadnog kuan na, pero kanang murag buang-buang ba na? Pakan, kanang pakan. Ay dili Pako. uy, manghak. Pwede ay. Kasi Manghak. manghak. Agta. Ano siya? Dali lang ha. Kanang maglupad-lupad sa gabi eh. Kundatan man ang maglupad-lupad sa gabi. Oo, pwede ng manghak. Manghak uy, mauna uy, kanang maglupad-lupad sa gabi eh. Pero may naman Bat? ginasaya. Bat? Okay. Kabalo ba ka nga ang bat kay Bat. kuan? Sige, American. Bat. Bat. Arte ni teacher eh. Bat. Pag-abot res UK, bat. Bat. O go. Lahi Go. na ang kuan accent, oh. Oo. Kabalo ba? Kabalo naman siguro. Manghak. Wala din na siya. Dili na sila kakita day, no? Ang ilang sense na kay hearing day nila. Di na Sense- sila kakita. Blind na sila, blind. Wala ang hindi mga siya kakita. kuan. Grabe. Sound lang ilaha. Oo. Term anang ano. Na- Term nga ginagamit. Grabe ang Na- ilahang Nasa tumoy sa Ah. kundila. atong ibton. Sound wave. Umurag ingon ana ilang ginagamit. Oo. Ilang kuan, auditory something. Dili Ay, sila mat- di sila mabangga no. Bisag di sila kita. Grabe, no? Well, sa bagay, mga hayop na magiging mga ingon ana. Bisag iro gani, di ba? Grabe ilang sense of smell. Bisag unsa kalayo. Ang tao kay, unsa man big bro? Unsa man? Pila ka buok ang ilong sa amigas. Ilo? Tulo. Ilong sa amigas. Tulo? Dili. Wala. Hala. Ay, maana sila ilong uy. Dua. Joke lang, eh. Wait lang. Sige. Ilong nila, kuan, 15? Wow, ka na, eh. 10. Naniguro 7. Wala mo. Uy. Wala mo siguro. Mura Assignment na na sa siya. bat. Ato na siyang Wala sila assignment na ilong. nato siya ha. Wala sila Next ilong. time. Ato na siyang assignment. Ato na siyang tuki-tuki o next time kay ning overtime na ta. Sige. O yun, ha? Para nata hisgutan next time. Ilong sa Wala sila ilong, big bro. Tasak Ilong sa ako. ilong wala. sa ano. Basta hisgutan nato next time. O katong katong ginagamit sa na may other term ng manghak. Kayo sa term sa inyo. Kuan. Kuan ko na Sa- big bro. Bat ba? i-describe ko Bats. na. The bat. Amo na dito siya katong bat. Oo. manghak. Kwaknit. Kwak. Kwaknit. mo. Yes. Kwaknit. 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 Oo. Manghak. Mo na Kwaknit. yung magpakita nga word. Ang lahi nga. Yes. Okay, Mm-mm. got it. Kaya iba-iba man tag iba-iba ta. Sigbin. Sigbin lahi po na sila. Nakakita ka Sigbin, sigbin katuman ng kay. kuan. Wala pa.
Nahisgot na ni Big Bro atong ni It Aki. runs. Nakadungog ko na sa inyo. topic. Amo kay kuan ang sigbin sa mo katong kalayo nga murag lingin nga galupad. No, Hala, dili santil ito. mo man do, oy. Uy, Mo mong pagsabot. Natigulang nako. Sigbin daw. Kanatigulang ay, nako. na sila nga kuan. Kung wala bitaw to nahisgot sa Bisayang gamay, gatuod ko ang sigbin katong lingin kagapula gakalayo nga galupad. Mo dito sigbin para na Phosphorus man na siya, di ba? santil Mo mo na siya. dito. Ang santil mo daw na sila ka ng dugo daw ko nung Sa blood, may nana daw na. Mauga nga dugo. Phosphorus na siya, di ba? Ay, santil nakalimutan mo ang sa explanation na scientific explanation. Pero na siya scientific explanation. Ganong mugukod na siya. Di ay? Ano man. Oo. Mugukod man yung santil mo. Mo ra gyapon ng mga horror gyapon. Oo. Mao na itong topic pag November 1, layo pa kayo. Malimtan na lang. Oo, mugukod na siya, bro. Pero na siya explanation nga na siya mugukod. Ato anang tuki-tuki next time kay murag di na gyud nato mabangilan ng imuhang mata ba kay mo ano gyud mo mahulog na gyud or mo Wala mang good. Buhi pa man kayo oh. ay, Pero, sus, of Ginoo ko. Pero ikaw kung ikuan kay gabi na Matug na ta kay Oo, gabi na ra ba diha? Ako Wala lang pa ko tayo. problema. kanta Napay siyahan for- ugma. Unyang hapon, onyang Oo, Ah, hapon. bitaw tong invite atong mga kuan. 4 Atong mga- a.m. Oo, guys ha, sa inyo mga kaigsuunan kung aduna kamoy higayon ugma alas 8 sa buntag. Dres London adunay kantasiyahan alas 4 sa hapon diya sa Philippines ang kantasiyahan. Og sa Domingo mga kaigsuunan ayaw ninyo kalimti, ayaw gyud ninyong pakyasa. Alright, ang Sunday special brought to you by Love for Downs. Og sa 21st of March sus Ginoo ko. Karon na nako na realize nga nag-conflict din sa show ni Brenda pero kay Brenda yata is unsa orasa bro? Kay 21st ra ba pud ang ano, di ba? Love for Downs nga celebration ni 21st. Freya. Yeah. Pero kay Brenda yata gabi. gabi. Oh, Oh, gabi gabi, kay yeah. US time man siya. US time zone. Ato is buntag so okay lang. Maka-support ra gihapon ta. Kay naara ba ka didto? Kinsa nag-voice over ato bro? Asa? Imuhag yung voice overan ba ang ako ang nakurot ko gahapon sa introduction. Ang Asa ako man ang ato? ay my Gahapon? gibatugtog ni Brenda. Hala. Ay, kato siya, kato nga voice over mo to kong gi-record para kay Koan, kay Madam Gigil. Kay- mo lang gisend. Diba nag-reach out si Madam Gigil ato kay nangita lagi siya kanang ako yung pabuhaton sa script. Sabi ko, di na makakinanog script in town. Bro, ma-introduce si Big Bro. Na ano siya nga, nadili mo siya kaingon. So ako na lang nag-offer nga. Sige, ako na lang yung mag-record try na to. So gi-record Mo na nang- ako, murag take 3 Daghay ra hours. mi take taas 2. ang mga ano ana, daghay mi taas ang mga ano, ang mga Kilay. kigol. Oh. Sa ako, Yun naman. imong pag-introduce na ako. I Mo nang- don't care. Basta, 15 mo supak tar kay istoryahan ginako karon dayon. daghang Igi mga mo ano. Sagdi lang Kay- sila eh. Sabi Ingo niya nga. just ng mga haters ko. Gingnan lagi na ko nga ako kabalo na ra gyud na si bro nga ako Dili ba okay nila sa ko nga kagustuhan? wala na ko gi-introduce bisag di na ko introduce kay wa man jud problema mo kay kibers ko oy na achievement o wa basta ako makakanta ko tama na. Oo, ako nag-i-explain. Pero anyway, di man yun na to ma-please ang tanang tao, no? Ginood. Nagyoy mo ano ba mo tingkag ang mga dalunggan nga punog atuli. Oo. sagdan Lagi na mo mo. na. As in, Wala it's gi. part of this kind of Generally Muna- speaking, Wag ino na. nana gyud ang mga Yes. Pilipino. Murag dili na. Ako pa nga sa LS gina-post na ko. Basta sa ko among good line na mo Oh, dagay. moabot nga bag-o. I just want them to know. At isa pa, dili mo si Big Bro nag-ingon sa kuana. Kaya na magud na ang kuan. It's a sign or it's one of the indications that somebody is really willing to support you. Kumbaga, para na kung nag-imong anak, pag mag-support ka kung stage father ka or stage mother, tanan imong ipang, di ba? Marag ana ra gud na siya. Salamat So, tayo. naisahan na po ko niya. Kasi unta karon. Dili nga ana. Ay gipadung din ni Brenda si mga Big Bro. Okay, badungog ni nakurata jud.
Asa man? Asa Katong kahapon. tama, nag-message siya sa ako Nag-message Nagkat-kat sa ko ako gabi, buntag na nako nabasa nga. Si Kuya Jun is in the house kay di ba natulog ko kay kapoy pugo sa words. Pagbasa ko, Ipangita ka niya nung is isa in kagabi. the house. Oo. Oo, sabi ko, ha? Asa di si Big Bro? Katong Kay- god akong gi-forward sa iya akong kuan, katong gi-record na ako para kay Madam Gigil. Gigamit Kay murag na na ni iya. kat-kat ba? By the way, kay kanus ka naga-LS kay. Wala. Kung O pa ko kakat-kat sa imong LS ba? Ayan na siya ni kat-kat na siya. Ako nakakat-kat ko sa iya, Big Bro. May gani wata ng libak. Nagsige ba yung pinaminaw ninyo? Ay Bren. Meet Carla. Hi. Pamilya Wen. Sus nag. Kinsay kanang mi protesta atong introduction. Kaya Ay di. Na yung mga kabalo na ka. Mga palya sagdahin ba? na sila. Sagdahin Palya. na sila Kuya God. Palya. O panyawan. Dagan na kayo nag-comment diri sa chat. O ano ni mo nabasa ko is. Ay, dagan ba? Oh. Kay manguli na magud. Manguli na Ganyan pa yun. na sa mga kwaknit ba? Ay, saba diha ingon ni Love for Down. Saba diha. Oo, kasabot ra gyud na siya. Di na to malibak kay makasabot jud na siya. Na nakakita na mo sa kuan sa thumbnail nako for Grand LS starring kayo mong dalawa. Ay na makahilak ni yun mi ani. Unsa ihilak na to, bro? Lapok na. Lansang. Pwede na lapok. Pwede na lapok. Ay, Grabe, gihimuan ba hilak yung na ba yung introduction nga pinabongga ba gayon? Ay. Nahikurat jud ko ato imuhang gi-play ba ko. Hala. Unsa Alam mo, Gipangita. sigbati. Gipangita Wala- na ko asa man sa basic diri nga wa man. Giplay ra din niya. Oo, nakurat ko. Oh, gi-play ra to Akong na. gisen- Og sa dihang naghay nang lupad ang kaspa. Amo ba? Wa jud koy mabuhat kay wa ra gyud nako sige sugo nga i-play na. Oo. Wala man isugo na ako ra to. Mao lagi. Ingon ana ra ba ng mga amigo nato, mga amigos atubangan pagtalikod ay dunggab ba. Daghan kay ingon ana, di ba? Double-sided. Daghan kay ingon ana pero sige lang pasagdan lang na nato kay di man na sila gabaga, gamay ra na sila. Mas daghan man tong tinuod na tong mga amigo nga sa kapitus o kasakit kapitus o kahudyaka na adha kanunay sa to Akong question ng Big Bro, why can't they be happy for somebody who is successful? Yeah? Radyo yung ano. Insecure. Back Yeah. subject ang tawag ana. Ang grado ana bro. Atsa. At 7. Sorry siya. Ako puro ko kandila. Charot Di lang. siya flat Basta one. Kuya wa maulaw ta na. Oo, maulaw tana. Dasag din na sila. Murag ano na. Ha, hinambugay na ni. Ay di pareho sa musalasal kay. Joke Five ra ra ba mo. mo joke. Nakatungtong mo dahil ka dong. Hoy, pag mata, oy. Ayun, mata na si Tito Mickey. Hello, Tito Mickey. Patapos na rin kami, Tito Mickey. Oo. Wala lagi ko kabati na basic nga mi kanta. Ano ni ka? Ay, Kanta ko ganiya isa. Dili ko kabalo sa kanta kay Iyaha, bitaw no, iyahara kong ay, Bren, iyahara jud kay kong giyama-yamaan ba? Karon ako ka-realize. Bitaw no. Wala siya ni. Wala ko kabati sa iya kanta. Gimingaw pa Bugoy. sa kanta niya nga Buog. atong Tagalog ba? Bugoy kay ning ba? Slit. Upaton ko na mong slit karon. Okay, Nakadungog ka sa slit namo, Gops? Wala. Ay, wala siya kadungog. Next time na lang. Wala siya kadungog sa atong slit. Ay, Rocky! HS Vlog, maraming salamat ha. Ganda. Congratulations pala kay Rocky. Ayan. Gops, Monetize. naka 1K naka Gops, Carla? Oo. Tapos na no? So, WH na lang. Hapit na ka sa WH ni mo? Nalay ako. Kung ginibot og 1,000. Oh, wa pa ka 1,000? Ay, i-play ta ka.
Thank you. Atong i-play si Kalay. Ay, pag ko na sa basic ko niya. Kay si A Basic ba murag in 10 days time graduate na po na ba? Mag-graduate na siya. Daghan kay gatinabangay. Gatinabanay. Ay, play ko na siya niya. Si Carla na po datong tabangan, bro. Yes. Ayan. Di Bisayang gamay po. Magkuha na ira. Imo Ay, WS salamat, no kay mag 3K plus na. Oo. Wala pa Paspas ako kayo nagpakaroon. kat-kat. Paspas kay kat-kat. Tag usahi 300, 200. Kahapon 100. Almost 200 ang kat-kat. Nako igi play sa iya 1K. Ay, kadaog kag 1K, bro. Ano ka pala? Dibaw. Now, ako ga-play og WH sa iya tanan gadget. So mga 1K. Wow, ay wala na Okay. gyud. Na ay Monetize. may sabi niya si Love for Downs dyan eh. Parang nag-donate ewan ko kung napanalunan ni Love for Love for Downs. Downs. tapos Para nag-donate. sa imo, ha? Thank you Love for Downs. Oo, madadagdagan yung I-donate niya sa iyo. Nagulat ako kanina, may nag-comment na ako ang basta na ay may nag-comment kanina na dinonate daw ni Love for Downs. Sabi ko, iyak na. Ano ba to? Thank you Love for Downs. Oy. Grabe, napaka-supportive talaga ni Big Bro sa kanila. Guys, Love for Downs. pasensya na mo ha. Daghang salamat jud sa inyong pagtungha ha. Magbulag-bulag na tas susamas kanding na Gabi na. Ay basig na yung nangaon diha. O nya, makita-kita taog mga guys ha kung naamoy aduna ka mo'y time ha. Carl, Bren, kung aduna lang mo'y time. Si A Basic, bisag di na ingnan na didto. Oo, part na sa family. Triad family. Triad. Oo, daghan jud kayong salamat sa inyong tanan. I hope aduna kamoy napupo sa amo ang gihisgutan. Og nagustuhan ninyo ang mga sunatang among gipatugtog kaninyo ha. Daghan kayong salamat pa ninyong tanan. Thank you, Koy. Bye-bye. Hanggang sa susamang takna, daghang salamat. Kini ang inyong higala sa kahanginan. Bye. June Degamon, daghang salamat kay Brenda, kay Pamilya Wen, ug sa akong little bro nga si A Basic English, ug sa tanang mga nananaw diha kanina hangtod karong panahona. Daghan jud kayong salamat sa inyong tanan. Kami manamilit ug mag-ingon. Daghang salamat. Amping-amping kanunay. Bye. Bye everyone. See you Thank you. See soonest. you later.